Bye-bye ug sa tanang mga naminaw karon. Ako day si Via. Nagpuyo sa lugar nga daghang kahoy ug layo sa polusyon. Sa nag-edad kog 22, I found my one great love. Nagdugay mi. We even created lots and lots of happy memories together. Pag 24 na ako, we decided nga magminyo na mi sa akong uyan. Kay parehas naman pod mi nga naay stable job. Nanughok siya sa amo ug nagkasabot nga magpakasal sunod bulan. Pero sa kasamaang palad ang mga maanindot nga mga plano nawagtang sa usalang kapamilya. Ang pangandoy namong duha nga makasal ug magbuo og pamilya ay sa lain niya gituman. Sa lain niya gihimo ug sa lain niya gibuhat. I was hurt. Nasakitan kayo ko. So nilarga ko og niadto sa layo kaayo nga lugar para makalimtan tanan about niya. Nanarbaho ko sa layo. Gilingaw na ko akong kaugalingon and almost 3 years nga wa na ko'y uli-uli sa muha. Tuod man, mingaw kaayo kay layo akong pamilya pero nakaya raman nako og naanad ra ko. Sulod sa hapit 3 ka tuig naka-decide ko nga muuli na sa lugar kung asa ko nagikan. I missed my hometown. I missed my family and friends. Sa nakauli ko, daghan na kaayong nagbag-o sa mo lugar. Daghan na kaayong mga balay ug daghan na pod nga mga nawong nga wa nako maili. Naka-move on na pod ko. Dugay ra. Pero kung mangutana mo nako, if ready na ba ko musod sa atong gitawag nga relationship, ang akong tubag, dili ko gustog commitment. Tubag nako na sa kong friend nga sigig pamugos nga ipilaila ko sa iyahang kaila. Mingon ako amiga nga, hoy buang ni, di gustog commitment. Unsa di imong gusto? Char-char without label. Tubag ko nga, bet na ko na day, kanang imuhang giingon. O gihapak bitaw ko niya og niingon siya. Nayabag na ka. Gusto ka nga tilawan ka, unya di ka uyabot. Tubag ko nga, pwede ra pod. Then mitubag siya nga, nayabag na dyaning bayhanan eh. Mo na'y nakatunan nimo sa syudad ha, ang makigtot bisag dili uyab. Nagsine siya giyaw-yaw nako og sigil lang kog katawa. Mura siyag mama nga nangasabaw gana. Ug ako siyang giingnan, bitaw day. Kapoy na maguyab-uyab lagi. Tubag siya, don't tell me nga nitagam na ka. Tubag ko nga, muraging ana jud. Then ana siya, buing jud. Di ta nang laki parehas sa imong ex nga way puang. Paghilom diha Via. Gision ako na imuhang bugan ron. Then mikatawa ko og miingon na, o sige na, kinsa man ang imuhang ihatag nako nga laki. Ihatag dayon kay para matilawan na nako. Tabag akong amiga, nayabag naman ni siya. Unsa day klase nga circle of friends ang naa ka dito. Mga katulguro no. Tubag ko nga, katuljud, di ba pwedeng mga matan lang para iwas ilad o iwas sakit? Then may katawa ko. Sa mga to nga gihatag niya ang lalaki nga iyahang giingon. Gusto niya nga maka-love life na kog balik pero di na ko gusto musud pa og relasyon. Kay para nako it's just a waste of time. Kung naaman gani laki nga mabot sa kong kinabuhi, taman ra siya sa kong bugan. Ug di na siya pwede moabot sa kong dugan. Bitaw. Sounds weird and bad, but I prefer char-char without label than being committed with someone nga wala tay assurance kung hantod kanus atay gugmaon. Di lang ko gusto mo mataog sayo sa buntag nga wala na ang tawong nag-promise nako nga ikauban ko hangtod sa hangtod. In short, nitagam jud ko sa kong past relationship. Dugay na kay ko nga single pero wa jud ko mitry anang momol with random guys. Pero karon, nakaunahon na ako. What if mo try ko?
wala man siguro'y mawala na ko, diba? Siguro kinahanglan pod sa kong lawas nga mabasa para pod to maintain healthy and active lifestyle. Charis, nayabag na siya. Huwag tularan. Sigog balik-balik og atubang sa samin. Kay gi-check na ako og pamaayo kung gwapa na ba ko. Mao ni ang adlaw nga mag-meet me sa laki nga gihatag sa kong friend. Ni okay ra pod ko sa guy nga iyang gitupo nako kay akong nakita nga hinlo jud siya. Wala siya isabit tan isa pa, maayo pod og record. Then nangutan na tong laki kung asa na restaurant akong gusto kay di adto daw ko niya dalhon. Mitubag ra pod ko nga siya na'y bahala. So gidala ko niya sa mahalon nga kananan. Sa naanay mi sa sulod, human og order og pagkaon, nag-start na siya istorya-istorya na ako. I find him boring kay grabe siya kaseryoso nga pagkatao. Sobra ra siya kamaayo og buutan nga pagkatao. Murag feeling na ako, dili ko katilaw niya kung dili pamikasan. So a big kiss for me. The next day, wala ko makig-chat o call niya. Dili na ako siya ba. Then naa na po'y laing guy, nga gipayla-ila ang ako ang friend. Same with the first one, boring and maginoo. Ikis gihapon for me. I'm looking for someone nga maginoo, pero medyo bastos. Or pwede pod, nga sobrang bastos kayo. Dayon, nakaila na ako ning guwapulis. Taas, lamig barog, lamig lawas. Di man kay siya sa makagwapo sa akong idol nga si Daniel Padilla. Pero lami man po siya lawas. Nindot kay siya ngipon, maulaw mo po akong isa ka pustiso sa kilid. Makakurog og bugan iyahang forma. Maayo siya manamit, ug samot siya kagwapo tan-awon sa iyahang uniform. Na-attract jud ko niya the first time I saw him. Katong niadto ko sa mong munisipyo para ubanan akong kasan, para magkuha og mayor's clearance og police clearance. Di man unta nako ubanan akong kasan kay init kayo to. Isa pa, layo-layo, mga 30 minutes pa dong dito. Pero kay naluoy man ko, ako na lang jud nga giubanan. Ako iyahang driver that day. Sumao na to, nga ni-offer og chair ang police kay dito raman ko sa gawa sa station nila. Wana ko miuban pagsulod sa kong kasan. Ingon ko og thank you. Nilingkod rapod ko dayon. Daghan to sila. Ang uban kay tua sa may barracks nila. Sige pod sila tan-aw na ako. Gigwapahan siguro sila kay mura mag ako'y ilahang main topic or dili ba kaha gilibak ko nila. Kay abi nila walker ko tungod sa komporma. Nakapants ko pero grabe pod ang gisisi. High waist siya nga giparisan ako crop top nga perti kahukab sa likod. Unya mo gimaw ang cleavage. Sleeveless na siya. Kamo ni bahala og unahon diha oy. Og unsang sininaan ni. Bitaw. Init man unta tong panahon na pero kadto jud ako ang gisuon. Mamuwara man jud ko og mainitan. Pution man lagi kaliwat pa, pero batig na o. Bitaw. Nakabugkos pod akong buhok nga pina Ariana Grande signature look. Mao na nga emphasize jud akong lawas, kay wa may buhok nga nitabon. Tas heels nga pointed o grabe katalinis ang simo. Pwede na nga pang self-defense, makapatay jud og tawo nga wa sa oras. Wapod ko kahipawo nga nung ing ato kong gisuot nga di man jud to pang formal attire. Labi na kay sa munisipyo miyong padong. Di man unta bar among atuan. Day na ay nangutanas ako igon sa to nimo ma'am, ang kauban nimo. Tubag ko nga, igagaw na ako sir. Tubag siya nga, taga-asa di mo ma'am. Then gisulti na ako ang lugar kung taga-asa mi. Og daghan pa kay to siya gipangutanan nako nga bura ba og reporter sa ABS-CBN. So diha na nag-start among panag-ilan niya. Tawag na to siya Gray. As what I've said, lamig lawas nindot og baro. Dili kay guwapo pero lamig. Kanabitang wala pa ta katilaw, pero inigtan-aw nato makaingon jud ta nga katawan pa lang. Ulam na. Hamura siyag manok.
Masarap kahit walang sauce. Bitaw. Sa moto nga nag-ila-ila mi. Nag-ask siya sa kong number, so gihatag dayon ako. Bet na ko siya kay gawa sa lamig lawas, manyak pod og no. Ayaw lang sapod ko ninyo i-judge dayon ha, the way ko mo istorya dali. Buutan manggod ko. Buutan kong matulog. Bitaw. Sa moto nga padayon among pag-text o call ni Ray. Before ko nakig-flirt niya, gi-make sure sa nako nga wala siya isabit. As in wala isabit nga gawa sa married, taken back ha, or naay gi-live-in, or naay anak ng gisportahan, or base na siya'y uyab nga gibilin dito sa lugar, kung asa man gani siya gikan. Good thing kay wala daw. He even showed me his sinumar. Bitaw, makatawa lang ko makahinumdum ana. Dili lagi married, pero basin kay taken. Pero ang relationship ngayang gusto, iswa na ko gihatag. Or di jud na ko kayang ihatag niya. Ako na siyang gipasid-an sa permero pala nga di ko gusto commitment. Di man gud ko gusto nga na ako'y obligasyon sa usa ka tao. Dili ko gusto nga mag-invest og time and love niya. Mo nang gusto nako nga ingin ana ra nga mo ang status. Fubo lang ba? Mao man siguro na yung right term ana. Kay kapoy nakaayo lagi og mahigog mata. Di na mo accept akong heart og strangers kay mapanakit lagi ang mga people karong panahon na. Natingala gid siya nga nung ing-ana ko. Ug ako siyang giingnan through text nga, you can have my body, but not my heart. Text lang na ako niya kay di man ko makadare og ingon niya sa tawa or sa personal baka. Iso grabe atag text. Cheap kay ko sa context niya. Imagine, mo text kaging ana sa laki nga gusto makigrelasyon nimo. Unsa naman lang judi ay kaka-cheap para ipagamit imong love sa tawong wala gani mo'y relasyon. Ang ubang girl gani kay gusto pa uyabon before makipagtot. Pero ako kay lahi. Ambot siguro ko tao oy, kay abnormal man ko og panghuna-una. Lahi man ako ang gusto. And that's what I did. Ni-try ko nga mahimo nga bori. But not totally nga bori. Kay ang bori kay kana mang bisang kinsay laki nga mogamit nimo. Ang kadtong ako kay isa ra man kagay. Di pod ko gusto nga bisan kinsa lang ko nga laki mo asmag. Halain pod kaayo. Napod ko'y nabili nga gamay nga kauwaw para sa ako ang kaugalingon. Gusto lang ko nga naay kaduwa pa. Gusto lang ko nga malipay sa lawas nung pamagi. Dili ko gusto nga ma-involve akong heart. Bahalag mga wingi ang ubos. Ayaw lang na ang dughan. Kay lisod kayo i-fix once maguba siya. Unlike sa pugan nga pwede raman i-inhale o exhale. Di man pod na ma-deform. Bitaw. Sa sige na mag-text ni Ray, naabot na jud may anang about sa tot. Nagkasabot nga magbuhat og ing ana. So magbuhat mig ing ana without label. No feelings involved, ingon pa nako. Ingon siya. Yang, pwede ta magkita. Nihanyo na yun siya nga makikita nako sa wa madugay nga sige na mag-text niya. Yang iyahang tawag nako. Kay via man so viyang daw. Kuyaw kay magbuot og himo na kog nickname. Layo-layo pod biya ang amoa nga tua pa sa top of the world. Usahay ra ko makanaog sa lungsod kay layo lagi ang amoa. Motabok pa ko og 7 ka bukid. Bitaw. 30 minutes drive pa dong sa lungsod. Wanay daghang che burets. Hotel dayon amo ang destination. Actually, katong adlaw, tuan na siya sa hotel, naghuwat na ako. Di pod ko gusto magtungan mi nga inigso dito. Padong pa lang ko sa lungsod, nitawag na siya nga tuan na daw siya sa hotel. Paabot ra daw siya na ako. Nangutana pa siya na ako kung ga-commute ba ko, pero ako siyang ingnan nga gamotor ko. Sumoto nga sa naabot na ko sa hotel nga iyahang giingon.
nakita na ko nga naaday siya gi-text na ko. Room 201. Mora na iyahang gi-text. Giparking na ko kung motor sa parking lot og naghinay-hinay og baktas pasod. Wa ko ni gamit sa elevator. Sagdanan ko ni Age. Samtang naglakaw ko pasaka, naka-feel ko og kulba. Siguro gikulbaan lang ko sa akong buhaton atong adlaw. Nagunahuna ko kung sakto ba ni akong buhaton. Naabot ko sa second floor nga gipaningot akong agdang. Gawas sa gikapoy ko og pagsaka sa agdanan, gipangulbaan jud ko kayo. Naghinay-hinay kog baktas og nakita nako ang door ngang nakabutang kay 201. Before ko nanuktok, nanguros ako. Diyos nun pod biya. Sumoto nga ni tok-tok kog katulog. Tinitext siya na ako. Sod na, wala man na gilak. Di gentleman kay wa ko abli. Pagsod na ko, nakita na ko siya nga naa na sa bed nga nagkita. Nakaunlan iyang ulo sa iyang duha ka kamot. Naghayang siya ana while nagtanaw sa TV. Nakatulon ko gahat sa kong laway pagkakita nako niya nga topless na. Og hapit mo tulo akong laway pagtanaw nako nga naka-boxer siya. Nga fit jud kaayo siya hang-ehang. Inay ka daw po. Giubo ang ako ang kalag. Og ingon siya, "Hi Madam Via, lingkod sa." Nibangon siya ug mitanaw nako. Tinungutan na siya, "Wala ka gutuma?" Mitubag rapod ko nga wala man po. Tinungutan na siya kung unsay gusto nako. Mitubag ko nga wala ko'y gusto. Then ana siya, "Gusto kag beer?" Tubag ko nga, "Dili ko og beer. Makadakog tiyan." Then ana siya, Okay. Hard imo ang gusto." Mitubag ko nga pwede ra. Og nibarog siya galit, og gikuha ang plastic nga kilid sa table. Gisunod yun ako og tan-aw iyahang lupot, kay klaro kaayo hasta ang atubangan. Nanguros ko og dali-dali. Tiningon siya, "Alfonso, ganahan ka." Gibutang din niya sa lamisa ang Alfonso nga iyahang giingon. Ang grabe, nagpalit na di ay daan ang amo. Huwag ako siyang giingnan na, "Nagpalit naman day ka." Ni-smile siya, then mitanaw na ako o giduol ko niya. Then mi-kiss siya sa kong apin. Aha katawhan na kay mangis o galit. O agud ko makatingog dayon. Then ana siya, nga saksi man kayo. Mi-smile siya og mikidhat while nitanaw na ako from head to foot. Then nag-start na mi og tagay-tagay niya. Then ana siya, nga dali-dali. Tapad na ako. Ihapang gihagod ang bed kung asa ko niya dapit palingkuron. Gipangulbaan man ko paglingkod kay migunit man na siya sa kong hawak. Mora ko giinitan bisag bugnaw kaayo sa sulod kay kusog ang aircon. Nakainom na siguro kog mga unom ka shot ato. Nanginit man akong lawas, hasta akong bugan kay nanginit. Murag lami kayo ihukas og magsayaw-sayaw nga murag giuwagan bitaw. Nag-imagine pa lang ko ana, nahadlok nako og nakapangoros og aha. Nangutan na siya naunsad ako. Nakabantay siguro siya sa akong lihok pa. Mitubag rapod ko nga wala man. Then ana siya, "Nanguros magud ka?" Tubag ko nga, "Katoliko magud ko maong manguros jud." Ana siya, "Pray before you eat." Sakto po. Ni-smile siya og sigig tan-aw sa kong paa. Naglain jud akong paminaw siyang giingon ba nga murag ni saka ako ang kabuhi. Wa na kay ko'y tingog-tingog ato kay murag gikulbaan na jud ko kay sige naman siya tutok na ko. Unya grabe ra ba kay siya makatutok nga mura kog hubuan bitaw sa iyahang tinanawan. Manya kay siya makadaog tan-aw nga hasta ka mauwagan magtan-aw niya.
Nakaton ko sa kong laway ug gidali-dali na kog inom ang baso nga naay sod nga ilimnon. Nagbuto-buto akong heart nga murag madungog na gud nako akong heartbeat tungod sa kakusog. Kadto pa ko nahimasmasan sa ako ang kaiga. Kung mahadlok raman gani day ko nga makiktot aning tawhana. Nganong nisugot man ko nga makikita niya para maghimo og milagro. Unya karon di na misod sa purgatorio usa pa ko nakauna-una nga di sakto ako ang buhaton. Mao biadya ni akong gusto unya nganong mahadlok man. Crazy via kay ko. Denungutan na siya kung okay ra ba ko. Pero nayabag ko kay igo lang ko ni ungol niya. Ni smile gi siya galit og ni anam-anam og duol na ko. Di man ko hubog jud ana nga time pero grabe na kainit sa kong lawas. Gipaningot na jud ko hagkot ato nga time. Dayon ni anam-anam na siya duol na ko ug mikis sa akong liog. Gitilapan ang kilid sa akong dunggan nga murag ice cream bitaw pagdila. Ang grabe kagilo. Mura ko kahion sa kagilo. Then maingon siya. Nga higda na. Gianam-anam ko niyag pahigda og may paipabaw siya na ko. Mikis siya og gisupsop akong dila. Dayon gikumot niya akong melo og giayo jud niya. Supsop. Nagtiad-tiad jud ko sa kalamig. Hinay-hinay niyag pakamang ihang kamot padong sa ubos nga parte sa kulawas. Nangurog ko sa kagilok pagsod siyang kamot sa kong short. Mitanaw siya balik na ko ug mitutok jud siya while nagkaraw-karaw ihang kamot sa ubos. Dan ingon siya, "Lame, ganahan ka." Mura kog naawaw siyang gibuhat pero gilamian na jud ko. Miungol ra ko. Nipiyong na lang jud ko tungod sa kalamig. Nianam-anam siya og ubos o gihubo jud niya akong short. Apil ako ang pante. Then ana siya. Ngispread. Mura siya nakamandar na ko og hari bitaw. Unya ako'y iyahang ulipon nga sulugon. Sumoto nga gipika ka po na ako akong paa. Ug dito may sisid siya. Aha ka dyan. This time nakapanawag na jud ko sa taas. Pero ang satanas mo'y nitungha o gipikpikan ko. Nakatawa jud ang panaway ato nga tan-aw na ako kay kampo na jud ko niya. Ug sige lang siya gaingon. Nga lami kay ka. Lami kayo. Dugay ka siya ni undang og kaon sa kong gihanda niya nga karne. Giayo gyud nako to og timpla ba. Rag na nga ibot na god iyang buhok sa sige na kog bira kay tudahan man po niya kit-kit nga ako. Mura pagpila ka tuig na way kaon-kaon. Murag patay gutom. Mura ko gikumbulsyon kay nisulirap man ako mata tungod sa iyang gibuhat. Intro pa ganito. Wa pa mi sa chorus. Then ingon siya nga tuwan. Aha kaligi kay makasugo ba nga mura gisulduhan ko niya. Ug ako siyang giingnan na nabuing ka nganong patuwaron man ko nimo. Nakulbaan biya ko kay basin sa lain nga bangag niya isod nga naaman untay tarong nga bangag. Og ingon siya nga tuwad kay atong paslakan. Nanginit jud kog samot siyang giingon. Unya kay giuwaga naman ligi ko pag-ayo so gisunod na ko iyang gusto. Gihapak pa niya ang mga aping before siya misod sa heavens. Abi na kog sa laing dalan niya isod. Sa saktong dalan man di ay nga paingon sa langit. Grabe kay siya makadrive sa bako. Pangguba man og lunga. Sige lang siya pangutana. Nga lami. Sige niya nagbalik-balik o pangutanan ako while naghiya, tigidig siya sa kong luyo.
Grabe kay tawhana makadala og to. Kay mura man jud tag ibayaw kutob sa kataas-taasan nga part sa langit. Mao nang saba na kayo ko. Grabe jud ko kasaba basta tot na. Dili matakom akong ba kay sige og syagit nga murag na maligya bitaw og isda. Kanang magsuroy-suroy nga maglukdo sa balde. Ingan ako nga magsigig syagit-syagit nga murag gigaba. Dayon gikuha niya akong duha ka bukton o gipatong sa kong luyo o giduot niya akong ulo sa kutson o ingon siya nga bend. Murag mapali akong spinal cord o murag gikraman akong bukton og bata. Feel na ko niabot sa kong abdo ang iya tungod kadasok jod nga pinaduot kayo. Mabungkag man pod ang puy-anan sa bata tungod sa iyahang gibuhat. Kung di palang kutson among gikumbatihan niya, puro pangos na siguro akong naong ato, kay sigig kabag-id sa idaan, kay giumod bi ako niya, walang tuwad ko. Grabe kong i-rate ihang performance from 1 to 10. Idiretso dyan ako sa 100. Perfect score siya kung exam pa to. Maiki mo daw exam mo, pangalangkat og test paper dyan. Wala akong masabi kundi wow. Giganahan ko sa mong exercise to. Gibaliktad na pod ko niya og siya na pod ang mihigda. Og mingon siya nga your turn. Aha ka jud lagi kaayo kay nagpanilap jud ko nga nagtan-aw niya. Nangurog na tibok na kong kalawasan. Maong saway pagdoduha ako na pod ang mid-drive og giayo jud na ako akong performance. Kay abi pa lang di ta kamo. Sumoto nga migawas jud akong gibati nga nikurog jud tibok na akong nerves. Mura ko gikulata pagkahuman og siya na pod ang mikumpati og balik na ako. Grabe kay siya do. Kadto pa ko katry og ing ato nga giya. Lamia kayo. Napuno gud sa kamera siyang likod. Asar kahang 50 Shades of Grey sa mong gibuhat. Nalupigan sila sa performance na rin. Aha kaliya. Nahuman jud to nga puro mi naghangos, nagukod sa mong ginawa. Nagto iyahang singot og dugay kay siya ni hawa sa akong ibabaw. Nawasan gud ko sa akong kaupo. Nangutana pa siya nga okay ra ka. Nauwaw pod biya ako nga di na ko halos makatanaw niya. Gikuha niya ang towel nga nasa mong kilid o gitrapo niya sa kuha. Nakurat yun ko. Pamingon siya nga matulog sa ko. Nihigda siya sa kong tapad o gipiyong iyahang mata. Ako po siyang gitan-aw kay kung akong isure kung tinuod ba jud nga natulog siya. Natog jud ay. Gikapoy siguro. Motong naghinahinay ko og bangon og miadto pa dong sa CR. Mura kog nabuang sulod sa CR. Nagsigi kog smile at tubang sa samin. Wala ko kasabot nga nung sige kog smile. Perting lipaya sa babae nga napaslakan og tangke di kera. Then nigawas ko sa CR og minihinay og tapat niya. Nagsigog tan-aw ni Ray. Naman day siya mga gagmay kaayo nga awom siyang nawa. Taliw-tiw man di ay iyang ilong og baga siya bilog. Di man jud kay siya gwapo sama sa kong ex, pero grabe siya kataas og sex appeal. Nindot kay iyang lawas kay grabe ang muscles pa. Napadyo siya tato sa dughan. Limpyo jud iyahang naw. Og sa kalit ni hagok siya pero hinayra. Tinuod jud di ay nga natulog jud ay siya. Kumot kay siya nga laki murag giligo jud niya iyang perfume nga axe. Tanang parts sa iyang lawas kay humot siya. Hasta iyang juice humot kay dili lang sa ugbaw. Maklaro jud nimo nga limpyo kay siya nga pagkatawo. Limpyo kay siya sa iyang lawas. Mo nang bet na ko siya. Kitanaw na ko iyang kamot o iyang dunggan, iyang tiil o unsa pa nang pwede tan-awan. Mura kong naka-inspection bitaw og balay kong hinlo. Pero perfect siya. Hinlo jud siya. Ganahan ko siyang kamot nga ugaton pero limpyo kayo ko. Di ta mabalaka bisan sigihan patagluglog kay clean man kayo ko.
Wala ko kabantay, nakatog daypod ko siyang tabad. Nakamata na lang kog galit sa dihang gigunita niya kung paa o gipay-spread niya. Sumoto nga ready na po day siya for the second battle. Okay game. Nagginirahay na po niya. Giayo din dasok ang iyaha nga mura na kog mamatay sa kalamit. Ikadaghan jud to nga nakalimot kog pila na to karons basta kay daghan. Gikapoy kay ko nga naabtan mig alasay sa hapon og nakadecide ko nga muli na kay pasin mangita silang mama nako. Og ningan siya nga ihatod lang kanako. Naglingkod siya ana sa bed while nagtan-aw nako nga nag-ilis. Wala ko siyang giingnan. Ayaw na eh. Okay raman ko kay nagmotor man pud ko. And ana siya. Ihatod yan kanako kay gabi na raba. Ngit-ngit na sa dalan padulong sa inyo. Mitubag ko nga ayaw na ligi. Dala na si Ray nga magsunod lang ko nimo. Ihatod ti ka ayaw nagpalag. Sumoto nga adjud ko'y nabuhat kundi musugot na lang kay ni-insist siya nga ihatod ko sa mua. Dinana siya. Ako'y taod be. Nibarog siya og miadto sa kong loyo para ikabit ang hook sa kong bra. Char, sweet kayo. Before ninggawas sa ro, mihag pa na siya nako og nikis. Mura jug uyaboy. Sumoto nga hinahinay lang og pedagan kay nagsunod man siya nako. Sapit ako miabot sa mong lugar. Nihunong ko og nihunong pud siya nga sunod nako. Siyang giingnan nga okay na ko diri. Amuan naman ang balay diha sa unahan. Dinitubag siya nga, sure ka nga okay na ka diri. Tubag ko nga, oh sir, salamat kayo sa paghatod. Then mitubag siya nga welcome. Adto na ko yan. Mitubag po ko niya nga sige sir, hinay-hinay. Gisunod dyan akong tanaw iyang motor kutob sa nawala sa kong pananaw. Ni-smile na lang ko nagunahuna og nag-unsa migikan og naghinay-hinay og drive padong sa mo. That day nga nag-meet me og nainahitabo na mo isula pa to para nako. Kay para nako naglingaw-lingaw lang ko. Mi text pa to siya nako nga amping always niya. Og after ana wala na siya mi text og balik. Abtan pa og siyam-siyam usa siya nagparamdam. Pero wala raman to nako. Wala ko'y pake bisan pag mo text ra siya buwanon. He's not my boyfriend. Ug wapod ko'y obligasyon niya. Bahala siya. Gichika pa nako sa kong best friend o gikumot niya akong kilid kay grabe daw nako kabigahon. Manang anak kong best friend nga buing jud kiday. Gatot mo o niya di mo iyo. Nayabag na ka. Nagsige jud kog katawa nga naminaw niya nga kasigi og yaw-yaw. Ako siyang giingnan. Nga naman di ay. What's wrong with that? Nag-enjoy man po ko. Then mitubag siya. What's wrong with that bitaw ka diha? What's wrong anang imuha siguro? Kay pataka og patusok bisag dili titulado. Tubag ko nga. Agay. Pinahikap ko sa kong dughan ana. Grabe kay mo real talk akong besyoy. Sangko man sa kong bukan. Then ingon siya, sus inday ambot jud sa imo. Ayaw jud ko hilak-hilaki ha og moabot ang panahon nga mahigugma na ka. Unya wa ra ba mo'y layban. Unya giayo-ayo nagduslak ng imo sa armas. Unya wa ka higugmaa. Kay gitot ra ka. Sa beshi naman hinon ang na-stress na ko ato. Bitaw. Kaya ito nga time kay tamang lingkod-lingkod lang katawa-katawa nga murag wa joy na hitabo. Then ayun akong best friend. Bitaw inday. Katawa-katawa paligi karon. Pero pohon hilak-hilak na pod. Katawa now, maoy later. Awalan siya ka. Tubag ko nga, sus, nga nagmaghilak manoy, may magnahigog mata. Nintubag siya, wala paligi na karon. Kadugayan niyang duslak nimo, sure ko nga mahigugma na ka. Ayaw na taan na day. Been there than that na ta. Nangisog na jud siya, pero ako lang siyang gikatawa, ug ako siyang giingnan. Kalmar gud diha day. Di lagi ko magmaoy. Promise. Cross my path. Then may katawa ko.
Ana siya, nga pueng dyan na siya. Bahala ko dako nakahasta ng imo. Dako na po. Nagsigid ko katawa ato nga naminaw sa kong amiga. Grabe kay siya baba. Pero tanan biya niyang gisulti na ako kay sakto biya po. Concern lang yun siya na ako ba. Pero gahi ilang jud kog ulo og nagpadayon ko sa kong kabuang ni Ray. 2 weeks na nga wa siya nagparamdam na ako pero wala na ko ipake. Hangtod isa ka adlaw ni kalit og panawag. Nangumusta og nangutana ko og free ba ko atong adlaw. Free man jud ko always kay wa pa bi ako'y trabaho sa mga ato. Nihangyo siya nga magkita mi og same place gihapon. Same room. 201. Kuyaw kaayo kay same room gihapon. Murag i-reserve na jud ni sir. Wow kayo Sumoto nga mao gihapon among gibuhat. Same atong unang kita namo. Nagiyara mi sa daanan. Giayo ko niyag balintong-balintong sa bat. Ug mura ko gikumbulsyon sa iyang gibuhat. Ang akong kaganahan niya kay maayo jud kay siya modala og to. Mas satisfied jud kaniya. Pero magpangita ko sa iyang kalami. Na-addict bitaw ko niya ato. Dinagod ko halos makatog inog uli sa mua kay magsikog imagine sa mong gibuhat to. Nagkadugay kay nagkilami na jud siya pag-ayo. Murag paminaw na ako kay gusto na lang ko nga magsigig uban niya para magsige pagduslak. After ato nawala ra pod siya na parang bula og wa ra pod nako gimain kay wala lagi ko ipake. Mabda na pod og mga pila ka adlaw or hapit duha ka semana usa mo paramdam og palag. Basta di na siya mo text nako, di man pud ko mo text niya. Pasagdan ra pod nako, kay abi pa lang nagukod ko kay nahangol siyang Malajani scenes nga performance Bitaw. Sa kaupat na mga meet up niya, same place ug same room gihapon. Pero wala din ako ma-open ang door kay Lakman. Di man jud unta na niya ila kay diretso raman kog sulod. Tapulan biya na siya moable na ako. Medyo nalangan biya ako kay nag-commute ra ko ato. Uwan man god so nag-commute na lang ko. Gitok-tok na ko siya. Pero wala dyan niya abri. Nayabag. Nasuko man siguro ning amaw kay nadugay ko. Naglagot jud ko nagunahuna. Muuli man jud ko ba kung di ko niya ablihan. Ako nang ta siyang tawagan sa cellphone para yaw-yawan pero nakurat ko kay naay ni tingog sa akong likod. Gitawag ako ang ngalan. Nakalingi jud ko galit kay nakurat ko. Si Ray man di ay. Then smile siya. Ug medyo basa pa ganihang jacket. Uwan man god sa gawas sa ato. Taningon siya, nibalik ko gawas kay na ako'y gipalit. Sorry, o ako nakaingon dayon nimo nga nigawas ko. Ginihara ka dere. Mitubag ko nga karon naman po. Basaan nimo nagpasing uwan man kag-ayo. Tubag siya, nga jacket ra ba na. Dayon giabli niya ang door, ug pagsud nako, nisiga jud akong mata sa akong nakita. Sumoto, nga giabri niya ang door, ug pagsud nako, nisiga jud akong mata sa akong nakita. Flowers for you, madam. Aha ka jud kay gikilig ko pagtanaw sa buwak nga naa sa bed gibutang. Gikuha niya og iyahang gihatag nako. Unsay naa? Nganong naay pa flowers man. Og ako siyang giingnan, hala char flowers man jud. Tintubag siya. Di ka ganahan og buwak. Nakatawa ko nga nagtanaw niya. Mingon ko, ganahan man. Natingala lang ko kung nganong naay buwak. Para asa ni? Tubag siya nga, para nimo. Mitubag arpod ko nga, okay. Salamat. Then smile ko. Dayon miduol siya na ako. Ug migakos. Ug mingon siya. Pagaksa ko yang kay gimingaw kayo ko nimo. Sumoto nga gigakos pa jud ko niya hugot ato. Sa kadto nga time nga nagkita mi, ug gigakos ko niya hugot. Wa ko makasabot sa kong gibati. Lami man kay sa paminaw nga gigakos ko niya. Magsige naman yun na siya gahag na ko og magkita mi.
Pero kadto nga time, lahi naman ako ang feelings. Murag nihumok man akong kasing-kasing siyang gibuhat. Every time muhag na siya nako, di raman ko muhag og balik niya. Pero kadto nga time, nipiyong jud ko og mihag pud ko niya. Giumod pa nako akong nawong siyang dugan. Gifeel jud nako iyang init kayo nga kakos. Miingon siya, I miss you. Nitanaw siya nako og iya akong gihagkan diretso. Kasabot sa akong bation. Nagboto-boto akong heart. Day nangaon mi. Nag-istorya-istorya, day nagtanaw og salita. Nagkatawa-katawa minduha. Nag-make love me kadali, pero di na kay siya grabe mo giyaran ako. Pina-gentle jud to iyang pagtot nako, unlike sa mga niagi na mong labanan, nga makaingon jud ta nga madugong labanan to. Lami kay sa paminaw, ngaing ato na way na siya makig-make love nako. Ma-feel nako nga murag iya akong gihinayan para dili masama. Mura kog fragile kaayo nga giampingan pag maayo para dili mabuak. And I love the way how he touched every inch of me. I feel like I'm a goddess nga iyahang gisamba o giludan. Nabuang na kay ko sa iyahang gibuhat na rin ako. Andam ko magpaulipo niya kutob sa akong kamatayon. Bitaw. Katong adlaw nga nagkita mi, nagkasabot mi nga didto ra mato ug ugma na mi sayo sa buntag muli ug ihatod ra daw ko niya. Nakatulog jud ko nga nagako siya na ako. Day nakamata ko kay nitingog iyang cellphone. Nibangon siya og gikuha ang cellphone sa iyang bag. Ang keypad nga cellphone. Lahi tong touchscreen og lahi pa jud ang keypad. Wow, pinagduha man. Na siya'y kaistorya pero kadali rapon. Nibangon din siya og nag-ilis. Then mingon siya, mugawas ako yang ha kay na ako'y kuhaon. Tinungtan ako niya kung asa siya padulong. Mitubag siya, nga naar sa gawas. Naghuwat akong kauban kay naara ko'y kuhaon. Sumoto nga pagawas niya, kitanaw na ko yung cellphone. Magalauna pa man di ay sa kadlawan. Di balik kog piyong, pero wala ko matulog kay naghuwat ko nga mobalik si Ray. Mga pila ka minutes pud to usa siya mibalik. Munungutan ako kung asa siya gikan. Tubag siya, diha raman sa gawas, nara ko'y gihatag sa kong kauban. Nangutan ako, unsa man pod? Tubag siya nga, bala. Tubag ko nga, bala? You mean ka ng bala sa pusil? Medyo nakurat-ra ko sa iyahang gipan. Tinismile siya og miingon, tog na tagbalik niya. Dali diribe. Ihatod kong gipadikit og maayo niya. Unya nihag siya na ako. Nipiyong na lang ko nga lami kayo akong paminaw. Nakamata na lang ko sa iyo sa buntag nga sige siya kiss sa kong liog ug naay sige gihikap sa kong paa. Gilo kayo sa paminaw. Ingon siya, morning madam. Ni-smile lang ko umibalik siya kiss na ko. Then ingon siya, ngayo sagbangon. Then ako siyang giingnan nga kaihion ko. So moto nga nangihi ko. Pagsud na ko sa CR, dali-dali kog ihi unya gihugasan po na ako nga kuha. Kay sure naman ko nga mo umod na pudtos niya. Pagbalik na ko, wala jud ko masayaw. Milingkod siya sa bed, unya gipaduol ko niya. Tiningon siya, nga patong na ako. While naglingkod, nga wa na joy na bilin nga si Nina siyang lawas. Gisunod ko siyang gusto og mipatong ko niya. Dayon gihawiran niya akong dugan. Dayon gikumot, dayon gitot, dayon gitilaan pa maayo. While gihinay-hinay og sulod ang iya sa ko. Og ingon siya, nga basa na daw kayo. Niungol pa jud siya kay nalamian kayo. Nakapiyong jud ko sa kalami sa iyang gibuhat. Giputangan pa niya kiss mark ang akong dugan. Mikalit siya barog o gipalingkod ko niya o giingnan. Nga spread your legs. Unya miluhod siya sa kong tupangan.
gipatong niya akong isa ka paa sa iyang shoulder. O gikaon ko niya. Nagtiyad-tiyad jud ko sa kalamit. Mura kong mabuang sa iyang gibuhat. Grabe jud kay siya mo palami na ako. Kay bawo jud siya asa ko nga spot mabuang. Dayon giluglog, giayo og tilang ako. Nakuwang na lang maugtas ko sa kalamit. Grabe nakabasa ditong dapita o gipita dayon ko niya. Gipabarog ko niya og malingkod siya sa chair. Ingon siya, nga dali dire. Mura kog ulipon nga sunod-sunod siyang gusto. Daningan siya, nga talikod. Then gipalingkod ko niya siyang love o gipatalikod ko. Giayon niyag massage siya nga kundugan while ginay-hinay og sod ang iya sa akong basa na kayo. Dito mi nagkumbate sa lingkuranan. Kinsa may di mabuang anang style niya. Mong nabuang jud ko. Motong niuli ko sa mua nga sigig imaginary og siyahang magipang buhat rin ako. Pero naabot ko sa mua nga wala jud ko'y nadawat nga text gikan niya. Medyo nasad ko gamay. Sa una ra ba og magkita mi, unya di na siya mo text na ako after pila ka days. Wala raraba ko ipake. Pero kadto nga tay mura kog nag-uol na gunahuna. Wala ko sabot nga nung nag-uol ko. Pila na kaadlaw naglabay o gibati ko kamingaw niya. So ako siyang gitry og text kay basin mo reply. Ako siyang giingnan. Kumusta naman ka sir? Busy ka? Niabot na lang isa ka oras so wala siya reply. So gitry na kog tan-aw sa kong messenger basin online siya. Pero wala man po mag-online. Sukad-sukad biya wa mi katry nga mag-messenger mi mag-chat-chat niya. Kaysa ko ang mobile number man dyan na siya mo text o mutawag na ako. Pero Facebook friend min duha. Di lang ko mga stalk niya ato kay wa biya ko ipakiniya. Makikita ara ko para makigtot niya. Nisawop na lamang ang adlaw pero wala jud siya ma-reply. Nakauna-huna pud ko na kinsa ragut ko para replyan. Pero grabe naman jud pod kung di siya mo reply bisag mo ingon lang nga okay ra ko yan. Dayon bye. Pero wala jud. Namuti na lang ako mata og hinuwat sa reply pero wala joy niya pod. Nag-uol jud ko atong adlaw. Ingon akong best friend. Unsa man, maoy-maoy na ka? Nag-start na pod og yaw-yaw akong friend. Nga murag mama ko magyaw-yaw. Mastorya man jud ko ana niya sa akong mga gibuhat. Share man jud na akong masaligan sa akong mga dark secrets. Ingon ko nga, ako nagmaoy oy. Intubag siya nga, says, wa daw pero nag-uol kay wa reply. Saba diha. Mo na aron, nahigugma na kang buanga ka. Wala din ko katingog siyang giingon. Posible ka ha nga gibati na kog love na rin. Then akong giingnan siya, nga lahi ng love oy, kaysa nag-uol kay wa reply. Di pwedeng nalain jud ko kay wa jud mo reply. Tawag siya nga, hoy buing, mao na nang ubana. Nag-uol ka nga wa ka reply kay nahigugma naman kaniya. Asa ba ka mag-uol kung wa ka nahigugma? Ako siyang giingnan nga pataka rajud kaday. Then tubag siya, unsay pataka? Ako nagpataka. Ina kog bakakon nga nahigugma na ka anang pulisa. Pero nagsige rajud ko gunit sa kong cellphone. Kinaghuwat kay basin di ay naay mo text og si Ray da ito. Diningon pa akong friend niya, hoy buing, ayaw og limod-limod diha kay nahigugma na kano. Ingon bitaw ko nimo sa una nga sa di magdugay mahigugma jud kana niya. Ikaw kunoy sige og duslakan sir malay. Di ba ka mabuang? Mo na resulta ron inday. Nahigugma na ka kay gisigihan ka og duslak. Gugma-gugma ka unya di mo ya. Buing manggod ka eh. Nganong di ka gusto makigrelasyon. Nabuing na jud ka. Ismail ra kog mingon nga amaw jud ni. Ingon pud akong friend nga bitaw. Tan-awon lang nato kung di ka magpatay-patay og hilak kung makahibaw ka nga naay uyab ng tawhana
Unya gigamit ra kaniya para tambal sa iyahang gusto. Nagkatawa na lang jud ko sa akong friend ato. Grabe kay ba kay patyon jud ka sa iyahang real talk. Pero sakto biya siya. Wa man jud hibaw kung naabay uyab si Ray. Dili lagi siya minyo pero basin jud na siya uyab. Sumoto nga almost 2 weeks nga wa siya paramdam nako. Gibati jud ko og kamingaw niya. Hangtod isa ka adlaw, nakadawat kog text kika niya. He told me nga gusto siya mo anhis sa mua. Musoroy ra daw siya. Wa po siya miingon nga may masita ang iyaharang gisulti kay gusto ra siya musoroy sa mong lugar. Kay bukid man lagining amuha. Excited kay ko ato kay mo anhi siya sa mua. Nagpagwapa ko gamay pero nagsuot ra ko og simple nga pambalay. Kanang tarong bitaw nga di ko walker tanawon. Kay every time mag-meet mi anak niya, grabe man jud ka sexy sa konsuoton. Pero katong adlaw, I want him to see the simple og mahinhin niya side nako. Char. Nagpajamar ako ato og nagblouse nga di pod kayo fit jud. Pambalay ra jud siya nga sinina. Pero nagretouch ko gamay para di pod luspad tanawon. Taas man ko buhok, mao kong gipugngan para limpyo tan-awon akong itsura. Dayon may text na siya nga padong na siya og didto ko sa gawas sa mong balay nagulat. Excited ra ko nga makakita niya balik og nagpaabot jud ko. Sumoto nga dito ko sa gawas sa balay naghuwat niya. Sige pa do pangutana akong mama, way lagi spray siya sa iyang mga tanom nga buwa. Dahil nangutana si mama, nga be, asa naman nimong uyab, wa pa man lagi. Tubag ko nga, ma, dilagi na ako ni uyab ni akong bisita karon. Ingon na bi ako ninyo nga wala ko'y uyab. Nangutana si mama, unsa man din na nimo? Mitubagar ako friend. Tubag siya nga, aw mao ba? Naadi ay po'y ingana. Tubag ko nga naamaoy, then smile ko. Nitanaw ra kong mama nako nga naglibog og nagpakabisi sa iyahang mga babies. Bitaw. Nisod na lang kog balik sa balay kay adto na lang ko maglingkod-lingkod. Ug unya ra kong mogawas og naana siya. Ako nang pudtong giingnan og unsay color sa mong balay og asa dapit kay makatultol ra man to. Naghigda-higda ako sa sala. Unya ni kalitra og ring akong cellphone. Si Ray na nawag kay naana ko na siya sa gawas sa mua. Niingon pud akong mama nga naa daw nangita na ako. Mo nang nagdali-dali ko gawas. Pagtanaw na ako niya, wala ako kailadayon kay naka-jacket. Naka full face ang helmet, unya lahi man ihang motor. So wa din ko makailan niya. Pagtanggal niya siyang helmet, gikilig ko nga nagtanaw niya. Ni-smile siya nako og minaog sa iyang motor. Napadid siya'y dala nga pasalubong. Flowers og pagkaon. Mura yun siya'g uyab nga nimisita nako, pero dili di ay piyo. F. Body ra di ay me. Katong adlaw nga niadto siya sa mua. Kami ra ni mama sa balay, kay akong ubang igsuon trabaho man. Unya akong papa kay tua man sa layo nga lugar nagtrabaho. Gipasulod siya sa akong mama, og nibalik ra pod akong mama og gawas, og gipasagdahan ra niya didto sa sala. Ug ako siyang giingnan, mayo kay nakahuna-huna ka nga mosuroy diri. Ni-smile siya nako og gipislit akong ilong nga cute. Taason biya pod kog ilong pero gamay siya. Ug ingon siya, mosuroy lagi ta para makatultul ta sa lugar sa tong special someone. Nikatawar ako og miingon nga amaw. Pero gikilig ko ato. Then ana siya. Nga gimingaw bitaw ko nimo. Maong nianhi ko. Tabag ko nga, wow. Gimingaw jud. Pwede ra man unta ta mag-meet didto sa ubos. Intubag si Ray. Ngano di ay? Di pwede og diri sa inyo. Tabag ko nga, pwede man gud. Sige siyag tanaw nako nga mura jud kog mahilis sa iyahang tinanawan. Nya ni smile siya og miingon,
Arang himusa ligi nimo si mong porma karon niya. Mura ka og bata nga wala palaaga si mong mama. Hayabag. Pagkaamaw po ni si Serda, nakapajama raman lagi ko, unya Hello Kitty pa jud ang print. Unya blouse nga SpongeBob, nga mura jud og pambata. Dayon ni seryoso siya galit, nga nagtan-aw na ako, ug miingon siya. Ganahan lagi ko magtan-aw nimo yang, nga ing anak ka. Naka-feel jud ko ka-awkward. Di masabtan akong na-feel ug wa ko katingog dayon. Na-touch kay ko siyang giingon. Ug murag na melt ako ang heart. Na-appreciate din niya nga inato kong porma. Kay kadto pa ba siya ni ingon ana nga ganahan siya magtanaw na ako. Subot pa sabot nga ganahan siya simple lang ko. Nga walay arte-arte. I'm so flattered. Pero nakuno na pod ko ba nga sa sige na mo og kita-kita niya. Unsa jud kahay iyang tan-aw na ko no? Wala ba ka siya makauna-huna nga bigaon na kay ko nga pagkababae? O di ba kahaubos siyang pagtanaw na ko tungod kay ana among gibuhat niya? Nga F body lang ni. Gibati ko kauwaw para sa kong kaugalingon. Ug sa dihang nangawat bitaw na siya kiss na ko. Bad kay si sir. Pero gikilig ko pag-ayo kay gihag pa jud ko niya og dali-dali kay gimingaw daw siya nako. Nindot lang kay sa feeling nga ing atos siya. Kay sa status na mong duha, nga fubo rabi ami. Ug sa sige na mo kita-kita, wa ko'y ma-feel nga murag special ko niya. Or na ba siya lihim na pagtingin nako? Kay fubo raman ligimi. After pagtot na mo, limot rabi day ng amuha. Pero naka-feel naman gani ko og something para niya. Kanang something nga makaingon ko. Og mao na jud ni na tinuod na jud ang giingon sa akong beshi. Pero kadto nga time, di pa pod ko sure kung mao na ba jud ako ang gibati niya. Di pa pod ko makaingon nga love na nako siya. Siguro murag ambotoy. Unsa nay tawag ato kay hasta ko wala kay bawo. Og unsa kay naglibog na pod ko. Bitaw. Mga hapit na alas 4 ako siyang giingnan nga mogawas mi og magbaktas-baktas sa mong lugar. Siyang gipangutana, ganahan ka magsuroy-suroy ta di sa gawas. Tubag siya nga, sige, adto ta sa inyong basketball court. Siyang gipangutana, gusto ko magduwa dito. Mitubag siya, oo, tara. Pagawas na mo, gipang tanaw dyan may sa mga silingan. Siguro arang chismis nila ato kay naalagi ko'y kauban niya laki. Gitawag jud ko sa kung usa na mo nga silingan, unya nangutana jud kung kinsa daw na ako ang kauban. Miingon ko nga, friend na ko te. Di sila katuo. Nakadungog pa jud ko og ingon tong isa nga. Police maguna. Mao man na ang nanakop dito sa crossing sa mga walay helmet. Nadakpan man gani si Odoto. Natikitan pa. Nakatawa jud ko nga nakadungog sa giingon sa kong silingan. Hindi smile si Ray kay nakadungog man pud siya. Ako siyang giingnan, tagam ka sir, nanakop day ka. Then may katawa ko. At mitubag siya nga, ikaw, padakop ka. Sige siya smile o gikomot akong aping. Dito mi sa mong court og naamay mga bata nga nagduwa og basketball. Ni-appeal pod siya. Pero di pang lingawas sa mga bata kay puli-puli sila itsa sa pula. Shooter man po di ay ni si sir. Mayo kay mo shoot 3 points man dayon. Mayo man gani mo shoot sa bangag bisag ngit-ngit. Unsa nakahatong perte kahayo. Magaling kahayo. Bitaw. After to ni bisita siya na ako sa balay, mo text na siya. Bisan di kayo dugay pero mo text na siya na ako mag-ask kung nagkaon na ba ko or okay ra ba ko. Mga ing-ana lang good pero nalipay na ko ana. Naanay progress ba? Bahalag dili kanunay. Basta usahay ini kabuntag naadyo na siya text niya. Good morning yang. Take care always. Modyo na akong makit-an sa akong cellphone. Unlike before nga mamuti na lang akong mata. Wa jud ko'y ma-receive nga text message kaniya. Mga 2 weeks or 1 week pa to siya, usa mo text kay gusto makikita. Pero kadto nga time, di na ko mag-uol kay kada adlaw na nga mo text. Kung dili morning,
Dari sa afternoon, mutawag siya kadali. Di man jud ingon dugay nga mag-istorya niya, pero okay na ko ana. Mo nang sige ko gunahuna ba, nga nahigugma naman siguro ko ni Rayoy. Kay di naman gid siya mawala sa kunahuna. Unya mingawon ako niya kung dili mi magkita. Usahay maka-feel ko nga lami na kayo mo demand og time og attention niya. Unya di ara ba jud mi uyab. Kauwaw na lang. Kinsa ra gud ko para hatagan og enough nga time ug attention niya. Nga di man ko niya uyab. Nauwaw jud ko nga nagunahon na ana. Unya nahadlok pud ko kay kahibawo ko nga naa na ko'y feelings niya. Sa moto nga nagiyaw-yaw na pud akong friend. Ingon siya nga sulti siya nga inana imong gibate para ma-aware pud siya nga na-fall na kaniya ug kailangan na kaniyang pakaslan. Kay giayo na niyag duslak imong bugan og dugan. Tubag ko nga mauwaw mo ko day. Tubag si friend nga buing nganong mauwaw man ka. Unsa may nakauwaw ana? Mauwaw ka mosulti niya nga nahigugman ka. Pero wala ka mauwaw nga sige kag patot niya. Hoy inday, nayabag na jud ka. Tubag ko nga munsa man ko. Tubag akong friend nga, isulti gud nimo ni sir kung unsa nang imuhang gibati diha. What if wala siya feelings na ako? Nangutan ako. Tubag siya, ay buing. Imposible pud og wala. Pero wa pud ta kay bawo na basin wala jud. Pero never mind na eh. Just tell him para mahilo na imuhang kalagoy. Ako'y na-stress nimo. Nangutan ako balik. What if wala jud ay? Tubag si friend niya. Idi wala agud. Nga naman day og wa siya feelings nimo. At least kay baw na siya nga naa kay feelings niya. Idi move on. Ana ragud na. Ingon biya ka nga taman ra sa bugat ug dili pabton sa dugan. Panindigi na ay. Naghukmoy jud ko tibok adlaw ato. Labi na kay wa siya mi text that day kay busy siya. Pagkagabi ato nga padong naunta ko matog, mitawag siya galit. Nawa god ako ang katulog. Moto nangutana siya nako. Matulog na kaya? Tubag ko nga. Padong naunta. Nga naman. Ingon si Ray nga, sayo pa man para matulog. Tubag ko nga, sayo pa din ng 8 p.m. Ana siya nga, sayo po'y, maupagod pag alas 8. Mikatawa ko din mitubag, wa may laing buhaton, hindi matulog. Dinana si Ray, nga suroy ta. Mura kog nalipay siyang gisulti. Unang utan ako kung asa may padulong. Tubag si Ray, nga suroy ta. Naa may live band dito ron. Mitubag ko nga, bitaw no, hilig day po ka ana. Tubag siya nga, dili kaayo, pero gusto ra ko mosuroy kauban. Gawas na diha, naan ako sa inyo hanggay. Tubag ko nga, hiyabag, pag sure oy. Dali adyo na ako nakabangon o gitanaw na ako sa bintana. Tua dyan siya. Nag-wave pa siyang kamot. Matong ako siyang giingnan nga mag-ilis ako. Abdi ka dyan ako nakailis o niya retouch gamay o spray dayon sa perfume. Then wala na ko mananghid ni mama kay natulog na siya ato. Sayo man kay siya matulog. Unya madistorbo ra kung ako siyang pukawon. Dayon paggawas na ako, mihag din ko niya. Feel ko lang nga muhag. Gimingaw tawon kay ko niya. Dinangutan na siya kung anong nag-short daw ko. Yung tubag ko nga, di pwede. Tubag si Ray nga, tugnaw eh, pag-ilis ka. Pag pants ra kay tugnaw na, unya pag jacket. Mitubag ra kog, okay sir. Nakabalik tawon kog sulod para mag-ilis. Well, nag-drive na siya pa dong misa proper, nagunit po dihang kamot sa kung isa kamot. Iyaha pa jud gikisan usahay while nag-drive. Kiliga ba eh. Ug ingon siya, gaksaragod ko ba. Nakurat bitaw ko ato pa ingon niya. So naginay-hinay na lang pud ko gakos. Pero nigakos ko pag-ayo kay lami kayo sa feelings nga magakos-gakos niya while nagsakay siyang motor.
Mura jud mig mga true ato. Murag tinud-anay na jud ba nga uyab mi, pero dili be. Nalingaw ko kay didto mi sa plaza nagtan-aw sa live band, unya namalit pud mi og mga kanunon. May na lang di mauga ang papa kay nag-usap-usap. While naglakaw mi nga naggunit jud na siya sa kong kama. Sweet kaayo ay. Gikilig jud ko pag-ayo. Mura jud may uyab. Pero how I wish nga mag-uyab na lang jud may. Ako nang bawion akong giingon sa una nga di ko gusto mosod og relasyon. Karon kay gusto na kaayo ko. Kung si sir na laman gani ang mahimong uyab na ako, andam ko masakitan. Char. Na-deform na ang buganday pero karon pa ko nahuna og label. Pero wa man jud mi nagtan-aw sa nagsigi kanta-kanta. Dito rami sa daplin nga medyo ngit-ngit og nagsigi na kog gakos-gakos niya. Ambot unsay nakaon ako nga mura naman kog sawa nga ni balikos sa lawas ni Ray. Dahil init, gilok, og lami sa paminaw akong na-feel. While gihinay-hinay niya sod ihang kamot sa kumlaos. Di man mailahan kay nagkakos man siya na ako ana. Unya ni sandig tahay ko sa iyang dugan. Pero yung isa kamot, sekreto na nga misod para magduwa-duwa sa ko ang dugan. Sige pag siya kiss na ako sa liyo. Mga ko siyang ingnan ang makitaan doy. Tubag siya nga, chick enta. Unya natang kadlawon manguli. Okay rin ni mo. Naghuna-huna papud ko kay basin masakpan unya ko nilang mama. Manungutan ako kung unsa ming orasa mo ulit. Tubag si Ray, nga sayo lang gud mo, bisag mga 3 AM pa, kay naarba mila ko og mayang. Sayo may mga lakaw. Mamitubag ko, nga sige, pwede ra. Sumoto nga ni chick engine me sa may duol nga lodging ha. Abi na kog adto na pud mi sa hotel, nga room 201. Mahal pud biya dito. Base nagtipid si sir atong panahuna, kay base na siya gastusan nga importante. As usual, nag-abot sa room, magtot dayan. Kalami lang jud sa paminaw nga permita ipayaw sa langit. While nagtot mi niya, sig tingog yung cellphone nga touchscreen nga nasod siyang bag. Ang permi ra jud niya igawas kay iyang keypad pero ang touchscreen tagsa ra jud nako makit-an nga igawas niya og mag-uban. Ngano ka? Sumoto nga giibot din niya ang nag-ungot og nagdali-dali og bangon para tubagon ang tawag. Pagtan-aw niya sa cellphone kung kinsay nanawag, niadto din siya dapit sa pultahan sa CR og didto niya gitubag ang tawag. Nganong kilangan pa man jud mo palayo nako kung tubagon ang tawag. Nga di man unta ko chismosa para maminaw kung unsay ilahang istoryahan. Kinsa kahay nanawag niya. Sumotong naghabol na lang ko kay namugnaw akong bulan. Nabitin imbis kay lami na kayo to. Hinay lang ihang tingog pero naminaw ko eh. Nadungog pagani na ako nga niingon siya nga. Wala man ka nag-ingon nga muanhi ka. O sige, muan nahara ko, kulat ako diha. Paguman sa tawag, midol siya na ako og nag-ilis dayon siya. Tanmingon siya, ngayang ihatod na lang ka nakuha karon kay naa may lakon. Tubag ko nga, kinsa dito'y nanawag sir? Mitubag siya nga, ako ang kaila. Sumoto nga nag-ilis na lang pud ko pero nagduda jud ko nga di lang to basta kay kaila niya. Feel na ko murag something na jud. Wala pa biminahuman sa pang second round na mo kay naputo lagi kay naay nanawag niya. Sumotong ni uli na lang ko o gihatod ko niya. Mura siya og nagdali bitaw nga na siya'y kailangan nga apson nga oras. Then isa ka adlaw, duha, tulo, niabot na lang og siyam ka adlaw. Wala na Ray nga mi text og tawag na ko. Hanaguol ko. Naghilak jud ko ana. Nasakitan man ko oy nga wa na siya mi text na ko. Ngano ka? Tell me where did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely?
When I thought this love would never end, but if this love's not ours to have, I will let it go with your goodbye. Grabe dyan na akong pagaw-pagaw o kanta ana dito sa video kaya. Kauban akong amiga nga sabay. Sige po siya yaw-yaw. Ingon pa siya, nga gugma pa more. Sige po siya kansyaw na ako. Nag-inom mi ana kauban pa mo mga friends, pero wala sila kabawo nga nagmaoy ko. Si Inday Beshi nga sabaan na raang nakibaw sa tinuod na akong gibati ato. Grabe dyan na akong hubuga ato, kay nagsuka-suka na gud ko. Di na ko halos makabarog ingon nila, so gihatod jud ko nila sa mua. Nakasabaan pa ko sa kong mama kay nganong naghubog-hubog ko. Pagkabuntag, sakit kayo kong ulo. Hangover jud kay perting inom pagagabi. Sigog tawag ni mama para magpatabang kay naglain jud akong paminaw. Unya ni suka na pud ko. Igo ra jud ko nakaabot sa bintana og ni suka dayon ko. Grabe kahapdo sa akong tiyan. Mura jud kog bata nga sigig tawag ni mama. Nihilak pa jud ko. Namugnaw akong lawas og feel na ako nakita ko og daghan kay nga stars. Unsa naman nagtwinkle-twinkle naman. Naluya jud ko og sinuka, pero wa joy mama nga nisod sa kwarto. Asa kaha ako mama. Nihinay-hinay jud ko kamang padong sa pultahan. Nisyagit na jud ko ana og nagila. Feel na ko gamay na lang jud ko kuwang makuyapan ako. Naluya naman ko nga murag nangitom na ako ang pananaw. Sumoto nga nakuyapan jud ko nga naitom ang kalibutan nga nagpuyod ko sa mong pultahan. Nakamata na lang ko nga baho kayo og white flower unya na isig pislit-pislit sa akong kamot. Sakit kaayo makapislit ay. Si mama kay sigig haplas na ako. Unya na laki sa akong tapan. Pagtanaw na ako kay si Rayman. Nalaskig lagi ko og galit. Og ingon si mama, hala sige inom pa. Patuga-tuga og inom unya di magsilbi og dinag. Mirisi kay kanang kaulit. Sige naman noon og yaw-yaw si mama. Nauwaw naman noon ko. Nakasulod sa kwarto, nigawas si mama para magkuha og init tubig para ipainom na ako. Tinanguta na si Ray, nganong nag-inom-inoman ka? Seryoso kayang nawo nga nagtanaw na ako. Kahilakon jud ko nga nagunahon na nga sud sa siyam kaadlaw. Kadto pa siya nagpakita og balik. O kumitanaw niya pero nito na akong luha. Dinanguta na si Ray. Noon sa manday ka? Wala jud ko mitingog. Wala ko siya tingge. Di na ko feel mo tingog niya kay naglagot ko. Pero gikilig jud ko nga sige siya gunit sa kong kamot. Dinana si Ray. Ngano ka ba? Unsa man day problema nimo? Dayon wala na jud ko kapugong. Ug ako siyang giingnan nga ikaw. Then may hilak na ko. Di na ko masabtan ang reaction ni Ray sa akong giingon nga siya akong problema. Ug ako pa siyang giingnan, nganong karon pa man ka nagpakita ha? 9 days Ray. 9 days nga wa jud ka mi text or tawag na ko. Ngano ka? Unsay problema nimo? Abi na kog nahuwasan ako wa pa man di ay. Pero nabuang na kay mi-smile man siya galit o gipislit akong ilong. Tinana si Ray, so gumingaw day ka na ako. Mo day na imuhang problema. Aha ka, nauwaw ko. Wala na ko makatingog. Naglingkod ko nga nagsandig sa unlan og nag-inom og init tubig para mahuwasan ang kubo. Sige siyag tanaw na ako. Wala jud ko mitingog og balik kay nauwaw bi ako. Then misulod si mama og miingon. Nga malakaw sa kobe na ako'y paliton. Kami rang duha ni Ray ang nabilin sa balay. Tanungutan na si Ray, asa imo pugong sa buhok? Tubag ko nga ngano man. Tubag siya nga, asa lagi? Itubag ko nga naara sa drawer, tanawa. Ikuha niya og miduol siya na ako. Ug iyaha kong gipungan. Char. Nahilis ko sa iyahang gibuha. Kiliga boy. Kamao man day siya mo bugkos og buhok. Pagkahuman niya og bugkos sa akong buhok, nihinay-hinay siya tapad na ako.
ug mihiga. Then mihag siya ug mikis. Then ingon siya, nalipong pa ka. Tubag ko nga, wa naman pod, di na ka. Nismile siya na ako ug hikap-hikap akong pa. Nanginit ko siyang gibuhat. Then mingon siya, gimingaw kayo ko nimo. Dayon ni anam-anam na siya og paibabaw na ako. Og sige siya kiss sa akong liwa. Walang isa niya kakamot. Hinay-hinay og taas ang akong night dress og gipakama ang iyang kamot. Unya gisulod ang iyang tudlo sa akong bag. Nakapiyong ko sa kalami sa akong na-feel atong orasan. Then nangutan na siya balik nga. Sure ka nga wala ka malibong. Wala na jud ko makatingog kay mura na kong mabuang siyang gibuhat. Isa pa man to ka finger ang iyang gisod sa ko. Then taod-taod, duha na. Unya human kay tulo na siya. O ginay-hinay na niya og palihog. Grabe. Nagpaniad ko sa kalami. Ipaspasan jud niya og luglog ang ako nga kanang nanggigil gid siya pagaya. Nakasyagit jud ko. Wala ko ma-imagine nga kaya di ay isod ang tulo ka fingers sa kuang lungag. Masod man gani ang iyahang adako. Unya agahi kayo nga murag toroso. Unsa na ba kaha ang kamot lang? Naluya jud ko after ato. Nagpanggunit jud ko siyang bukton nga nagtulo akong singon. Nawasan ko sa hangover. Moara day na itambal. Luglugon na ra para mawasan. Sa moto ni bangon siya umigawas na sa kwarto. Nagkuha day siya tubig para ipainom na ako. Abi kong mugyara pa siya na ako pero wa man. Iyahari day kong giluglog para mawasan ko sa kahubog. Nibalik siya nga nagdala og cold water. Daningon si Ray, nara ko'y giasikaso yang. Mao karon pa ko ni bisita nimo. Na busy ko. Tubag ko nga, unsa man pod? Nangutana jud ko bahala na basta kay mangutana ko. Milingkod siya sa akong tapad o gigunitan niya ako ang kamot. O ingon siya, ngayang, nako'y gusto ipangutana nimo o gusto ko og honest na tubag. Na-curious ko kung unsa iyang pasabutan. O unsa man jud ay iyang ipangutana kay seryoso man kay siya when nagtan-aw na. Kaya nangutana si Reyna ko, nahigugma ka na ako. Wa ko makatingog dayon siyang pangutana. Na-shock man ko. Midoko ko kay wa ko makatanaw niya diretso. Wa ko kasabot god sa kong bation ato sa pagpangutana niya na. Wala ko kay bawo kung unsa ko or unsay akong itubag niya. Nakapangutana pud ko sa kuang kaugalingon. Nahigugma na ba jud ka ako niya? Sure na ba jud nga gugma na ni akong na-feel para ni Ray? Or basin sa lawas no na ako nabuang ni. Unya wa di ay ni cooperate akong heart. Pero nganong nasakitan man ko atong wa na siya'y paramdam na. Naglibog jud ko atong mga panahon na. Wala ko kay bawo unsay akong itubag. Mang wala ko mitingog, ni doko ra jud ko. Wala ko kay bawo ug unsay akong itubag siyang pangutana. Ug napod ko'y na-feel nga kahadlok. Dayon mi ginhawa siya glalom. Unya mi gunit sa kong kamot. Ug mi smile, then miingon nga seryoso ha ba. Dayon gipislit niya akong ilong. Ingon pa jud siya nga di alagi ko ron kay para personal nga makikistorya nimo yo. Nakulbaan man ko og kalit atoy, basta kay naglain akong dughan nga gikulbaan man. Og mingon si Ray, ngayang, hapit na ako ang kasal. Wala jud ko makatingog, wala ko kalihok. Mura ko og kantila nga giugbok og nag-anam-anam og kahilis. Unsa? Kasal? Miginhawas ako og lalom, usa ko mitan-aw og balik niya. Mi-smile kog dako, unya akong gigunitan iyahang kamot. Wala ligi ka magsulti na ako, nga naa day kay uyaw.
Hayag ra kayo kung itsura kung tan-awon. Maayo ra kayo kung pahiyom niya. Pero, nganong murag bugat man kaayo sa kong kasing-kasing. Mura man kog naluya sa kong nadungog. Kasal. Si Ray kay Kaslo nun na. Ug mingon si Ray, ngayang, hapit na ako ang kasal. Wala jud ko makatingog. Wala ko kalihok. Mura ko og kantila nga giugbok og nag-anam-anam og kahilis. Unsa? Kasal. Miginhawas ako og lalom, usa ko mitan-aw og balik niya. Mi-smile kog dako, unya akong gigunitan iyang kamo. Wala ligi ka magsulti nako nga naa day kay uyab. Hayag ra kayo kung itsura kung tan-awon. Maayo ra kayo kung pahiyom niya. Pero nganong murag bugat man kaayo sa kong kasing-kasing. Mura man kog naluya sa kong nadungog. Kasal. Si Ray kay Kaslo nun na. Then nag-start na siya istorya na ako. Gi-explainan ko niya sa tanan nga panghitabo about siyahang relationship. Naa jud siya uyab nga dugay na kaayo sila. Milarga daw na sa laing lugar para magtrabaho ug wa siya mag-expect nga makita og lain iyahang uyab. Yangkon siya nga nasakitan daw siya pag-ayo pagkipaw niya ato kay nahigugma jud daw siya kaayo. Mao tong nabuhat niya nga mangita pud og lain nga babae para matambalan ang sakit ngayang na-feel. Sumauto ako iyahang nakitaan. Nangay siya sorry na ako sa iyang gipo. Gigamit ready ay ko ni Ray. Mao na'y tinuod. Sakita eh. Nganong mangutana pa man siya og nahigugma ba ko niya kung kaslunon naman day gani day siya siyang uyab. Kuyaw jud ning mga laki no. Hilig kay magdula-dula og feelings natong mga girls. Ayohon ta nila care, unya palamian pod. Unya kung ma-in love na ta, ilahan na din tang biyaan sa ere. Kaya nakibalik silang ex. Unya, magpakasal pa siya. Kung gitubag pa day nako siya sa iyang pangutana nga nahigugman ako niya, luoy raon ta ako ato tanawon. Gugma-gugma ako sa lalaki nga kaslunan. Kauwaw, kaluoy ba na ako? May radyod nga wa ko motubag og, yes sir, nahigugman ako nimo. Kung maora man di ay pod ang iyahang ipalita na ako. Looy unta kay ko tan-awon sa iyahang pananaw. Pero before siya nilakaw, gigakos pa ko niya hugot og mikis sa akong aping. Sa ako na lang isa sa akong kwarto, nag-start na ko gila. Confirm. Nahigugma ko niya kay nasakitan man ko pagayo. Nasakitan ko sa akong mga nadungo. Nagsige ko gihilak paglakaw niya. Nanglakos akong kwarto og nagsigig hilak. Nasakitan jud ko sa iyahang gisulti nako. Wala jud ko migawas og paniud to. Sige nagtuktok akong mama nga wa jud ko naminaw. Sa hapon kay gibati naman jud ko kagutom, usa pa ko migawas. Grabe kahubag sa akong mata. Natingala kong mama kung naunsa do ko, pero wa jud ko'y tingog-tingog. Mura kog nabungol. Gipasagdahan na lang ko sa kong mama kay kahibaw man na siya nga sa puton jud ko usahay. Itawagan ako kong Omega about sa netabo ug may bisita gid siya nako pagkasunod adlaw. Ug ingon siya, nga day, sakto na nang hilak. Naghigda ko sa kong bed o niya nagbukot sa habol nga naapod siya sa kong tapad nga sigig kunit na ko. Ingon ko nga, day, sakita man ba? Tubag siya nga, o lagi, sakit man jud. Kinsa may dili masakitan na. Naloy tawon akong friend na ako. Wala siya magyaw-yaw kay kasabot man siya nga nagmaoy ko pag-ayo. Ingon siya, sige lang, ihilak ra na, ipagawas na tanan, kutob mawala ang kasakit. Sige po siya gahapuwap sa kong likod.
ug miingon siya nga, laag ta, ako'y driver. Dali dayon. Pero mitubag ko nga dili ko. Tubag siya nga, ayaw ligig loya-loya diya. Okay, ani na lang. Kung bakante ko manuroy taday, ayaw na sigig hila ka para di manghubag imong mata. Please lang, ang kagwapa at imanataon. Sumotong gitarong niya akong buhok nga nagkalkag. Mura jud kog bata. O ingon siya nga, may pagsulungon nato si sir sa police station. Atong dalhan og sundang kung gusto ka. Nakatawa na noon ko nga naghilak siya ang gingon. Then mingon pa gyud siya nga, unsa man, decide na diha kay mura naman kag kamatyunon og hinila. Atong dalhan og sundang si sir. Kay nganong giing ana kaniya. Dali dayon. Mitubag ra jud ko nga amaw man kadayoy. Pero naghilak gihapon ko well sigig hingos-hingos. O ingon sa Beshi nga, day, di siya angay hilakan. Ayaw o siki imuhang precious tears para lang ni sir. Nagsigi jud kog sikma kay nagsagol ng sipon og luha. Mga sunod adlaw ato, iyaha jud tawon kong gilakay. May gani kay nakoy friend nga maoy mo damay jud nako sa kong kasakit og kalipay. Nalingaw biapod ko atong adlaw pero usahay jud mo kalit og sakit akong heart. Labi nag makahinumdom ko ni Ray. Labi na atong nanood mi sa restaurant unya ang atbang ato kay ang hotel nga perme namo nga giadtuan ni Ray. Nagsakit na pud akong heart. Gimingaw ko pag ayo niya pero wa jud ko mi try pag contact niya balik. Di na ko gusto magsamok-samok kay kaslunon na ang tao ug di ko gustong mahimo nga rason nga magbuwag unya sila balik. Nagbuwag sila before, dayon nagkailami. Nakahatag og kalipay ni Ray, bisan sa mubo nga panahon, nakalimot siya gamay sa kasakit nga gibuhat sa iyang uyab. Kay nakakita og lain didto sa lugar kung asa nagwork iyang uyab. Dayon ni uli ang babae, nagka-okay sila balik. Of course, dawato niya kay nahigog magud siya. So nagka-okay na sila. Nagplano na gani nga magpakasal atong bulana. Magsamok-samok pa ba ko? Wa man pud may relasyon. Wa man ko'y katungod masuko. Kay in the first place, kagustuhan nako nga fubo lang mi. Ako abi dyan ang gustuha nga inana lang mi niya. Kay ingon pa nako, kung naman gani laking maabot sa kong kinabuhi, taman ra jud siya sa bugat. Ug di pwede moabot sa dugan. Pero unsa may nahitabo? Niabot man gyud siya sa kondugan. Then while nag-CR akong friend, CR ko glantaw sa hotel. Dayon, naay ni message o kala. Si Ray, ni text siya na ako. Hingon siya, ngayang, free ka tonight. Pwede ta magkita yan. Na ako'y gusto isulti nimo. Gusto ko sa personal. Pagbalik sa akong friend gikan sa CR, akong gisulti niya nga ni text si Ray o gusto makikita. Sumuto nga nagkasabot ming duha nga makikita ko ni Ray o siya na ang bahala nga mag-asikaso sa uban na kong gamit para ugma. Ni okay akong friend nga makikita akong sir for the last. Gusto man unta na ako nga i-ignore na dyan siya pero di man jud nako kaya eh. Isa ka semana na gudto nga wa namin nagkita so kad atong niadto siya sa amo o gisultian ko niya nga kaslunon na siya atong buhanan. Nauli ko sa mua nga daghan kay miss calls gikan ni Ray. Mga 5 PM na to. Ug naara ko sa T-race naglingkod-lingkod sa rocking chair. Dayon nitingog na pud akong cellphone ug nanawag siya. Ako na lang jud nga gitubag kay murag ako'y gipulan nga sige tan-aw nga sige lang siya balik-balik og tawag na. Human mi nagkaistorya sa phone, nag-ilis dayon ko. Gusto ko maminaw siyang gusto isulti na ko. Bisan sakit sa dughan pero nakikita gihapon ko niya. Dinaan ako sa gawas nga gabaro sa room 201. Kung asa na siya sa sod nga nagawa. Ngano man jud og mo check-in sa kana man jud mi na room permi. Sa tanang pwedeng adtuan para magkaistorya mi. Nganong dire pa jud sa lugar, kundiin pwede mi maghimo og butang.
nga makalapas sa balaod. Balaod sa relasyon. Labi na kay naa din ni uyab ning tawhana. Unya kaslono na raba sila. Niginhawar ako dako before ko mitok-tok sa portahan. Miabli ang pultahan. Nakita din nako ang gwapo nga nawong ni Ray. Naghinay-hinay ko sulod og nilingkod sa may lingkuranan kilid sa bed. Ako siyang gitan-aw, daghan kay siya kalmot siyang likod. Hasta liog. Mura siya gikan gibugno. Naghukas ra maguto siya ato. Nagsuot din siya og sando. Gimingaw jud ko niya. Halami kay siya gakson para matambalan man lang ang kasakit nga ko ang na-feel. Dahil nangutana ko niya, nansa man ang liog ni mo likod. Tubag siya nga, kinamarasan eh. Nilingkod siya sa bed ug niatubang na ko. Ug ako siyang giingnan, kay bawa man ko nga kinamarasan na. Nganong gikamaras man na, kinsay nagkamaras nimo. Na-curious lang ko ba maong nangutana ko niya. Dahil nangutana si Ray, unsay gusto nimo kanon niya. Magpalit ko para panihapon na to. Pero nangutana jud ko kung naunsa iyahang likod. Sige jud ko balik-balik og pangutana kay gusto jud ko makahibaw nganong daghan siya kinamarasan. Tubag siya nga gikamaras akong uyab. Nangutana ko kung ano man. Mitubag siya nga magpalit sa taog pagkaon. Kitang duha para makapili ka kung unsay imong gustong kanon. So niuban ko niya pagawas para mamalit mi og pagkaon. Nangita mi restaurant kay daghan og kapilian. Then while naglakaw mi, gigunita niya akong kamot. Hugot jud nga paggunit nga feel nako hadlok siya modagan ko palayo niya. Pagsoda mo sa restaurant, naapay siya kaila dito. Nag-istoryahanay pa sila kadali. Gitanaw pa ko sa iyahang kaila, unya nitanaw po ng uyab sa iyahang kailan ako. Siguro natingala sila kay nganong lahi ang kauban ni Ray. I'm sure kailan na sila sa uyab ni Ray. Well, langaon mi, ako siyang sigihan og tanaw. Tinungutan ako niya. Di ka mahadlok nga naay makita nato diri. Unya kaila si mong uyab. Ni-smile na siya nako og miingon, nganong mahadlok man nga nangaon raman ta. Nisakit akong ulo sa iyang tubag. Wala na ako gi-mind ang people around us og nikaon na lang ko. Unya sa nanibalik na mi sa hotel, ako na po siyang gipangutana. Nga sir, nakoy ipangutana nimo o gusto ko honest jud nga tubag. Nganong gikamaras ka si mong uyab. Gusto ko makihibaw nga no. Nikatawa siya o gipislit akong ilong og miingon, gusto ka makahibaw nga no. Mitubag ko nga, oo sir, gusto ko makahibaw nga no. O gusto pod ko makahibaw og unsa jud nang imong gusto isulti na ako. Sige, isulti na dayon og ayaw og langan-langan diya. Dahil nikatawa na pod siya. Dahil nitubag si Ray, nag-away mi ato ni aging adlaw pag uli na ako sa mua. Nangutan ako niya kung nag-live-in na ba sila. Tubag si Ray, wala. Muanhara na siya sa balay kung makahibaw siya nga muuli ko o guwa ko'y duty. Tubag ko nga, so what's the reason nga nung gikamaras ka? Klaro man jud kaayo ang mga kinamarasan ko. Murag ako'y naluoy nagtanaw sa lawas ni Ray. Siguro taas kay kuko yang uyab. Maong klaro kaayo ang mga agi sa kuko. Mura mag-witch ang nikamaras niya. Then mingon si Ray, nakaibaw siya about nato. Nahilom ko sa iyang gistorya. Wala dayon ko katingo. Then mingon si Ray, nga actually, nagplano man jud ko nga pahibawon siya about nato. But unfortunately, naunahan ko niya. Kahibaw ko nga sayop akong gibuhat pero kadtong iyang gibuhat nako before. Mas sakit to compared sa akong gibuhat niya. Revenge? Is this what we call the revenge? Okay, nakagets na ko tanan-tanan og nganong ninani. Pareho silang sayop, nakasala iyang uyab.
Nakasala po siya kay nibawo siya sige buhat si uyab. Parehas raday mi nga biktima sa gugma. Pareha rami nga hatred sa mong kasing-kasing. Ang nakalahi lang kay nakigbalik siya sa iyang ex. Unya nagplano pa jud nga pakasalan niya. Nadamay pa ko silang drama sa kinabuhi. But what can I do? Nagmahal rapud ko. Right love with the wrong people. Wala jud ko kay Pao. Basin wrong love, wrong people at the wrong time. Basta tanan man wrong sa muka. Sumoto nga nakatug ko nga nag-unlan sing dughan. It feels so good nga makauban na pod og tug ang tawong maoysod sa kong heart. Sumoto nga nakatug ko nga nag-unlan sing dughan. It feels so good nga makauban na pod og tug ang tawong maoysod sa kong heart. Kabaluming duha nga mali among gibuhat, pero nagpadalami sa among gibati. We made love. After that, magsigira siya kadal na ko. Feel na ko safe kay ko every time na ako siyang mabukon. Kay baw ko nga last na lang to nga pagakos na ako niya, mo nang gisulit siya na ko. Bugat kay ko sa dughan. Nagsige siya gunit sa tumoy sa kong buhok o gidwa-duwaan niya sa iyang kamot. Naghigda ako ana sa iyang dugan. Pag mikalit siya ingon, ngayang, what if one day moingon ko nimo nga ikaw akong gustong pakasalan? Masugot ka. Nibangon kog kalit og nilingkod tapad niya. Ako gyud siyang gitutukan. Nakalitan manggod ko sa iyang pangutana. Ug ako siyang giingnan, what if? Nganong naa pa may what if? Nismay lang siya o gikisan ako ang kamot. Ug ako siyang giingnan, hapit naman di ay imong kasal. No? Wala na siya mitingog ana o gigakos lang ko niya. Silence means yes. Sakito Lupig ko may gidunggab sa talinis kay nga kutsilyo akong kasing-kasing. Dayon nagtot na pod migbalik. Bisan asa lang may naglikid-likid. Niabot na gani mi sa CR. Pinaka-wild is katong dito mi sa table. Gialsa ko niya nga naghubo tanan. O gibutang ko niya sa lamisa. O ingon siya. Nga hapa o niya luhod. Sumunay akong gibuhat nga naghapa ko o nagluhod nga naked. Ingon siya. Spread your legs. Naghapa ako nga nagbuka ka sa kong paa. Nag-umod akong ulo sa lamisa nga nakatuon. Mara kog baboy nga ihawon. Imagine ninyo unsa kalisod sa kong porma. Unya gipabuka ka pa jud niya pag ayo kong paa. Mi pwesto siya sa kong loyo. Unya gikaon ko. Sigog syagit sa kalami nga akong na-feel. Nabuang na jud ko pag ayo. Ihanapod kong gipahayang o gipabika ka na pod akong paa. Ang isa ka paa na ako, gigunita niya o giisa jud og pag-ayo. Giayo niya kumot ang akong dughan, unya giluglog ang ako. Nakaabot jud kog langit sa ikatulong ay kayo. Naluyan ako, pero siya kay wala pa. Energetic pa kaayo. Gipakanaw ko niya sa lamisa, unya gipatalikod. O gikalitan ko niya paslak siyang armas. Nakasyagit jud ko sa kalamit. Wa jud siya makontento, gialsa ko niya o gisandig ko sa wall. Unya didto na pud ko niya gikumpate. Imagina unsa kakapoy sa mong porma, pero siya wa jud batiag kakapoy. Grabe kay siya makakiyot. Nagtulo na yang singot pero humot gihapon siya. Giayo ko niya syula nga kuwang na lang matanggal akong baba siyang gibuhat. Nakatog ming duha nga gikapoy sa mong gibuhat. Nagtot mi nga murag wala na ugma. Feel na ko murag goodbye na to nga tot na mo. Last tot kaysa lain naman siya panag-iyahan. Hapit na siya matubang sa altar ug manumpa kauban ang babayeng iyang gustong makauban. Hangtod sa hangtod. Nakahilak na ko nga nagunahunaan na. Arang sakita man siya di ay.
Abi kog mild nga pain pero dili. Grabe siya kasakit. Dili makaya. Di man pod mo talab ang any kinds of pain reliever nga iturok na. Sumoto nga 4:30 AM ni hinay-hinay kog bangon. Grabe pang hagok ni Ray. Lami kayo yan tulog. Nang hilamos, nang hugas og nag-ilis ko. Gitawagan ako akong amiga nga padong nako sa terminal. Nagsabot na midaan nga anang adlaw ko malarga. Pero makikita sa ko ni Ray. Naka-ready naman to akong bag nga naay mga gamit og sinina nako. And for the last time, nga mugakos ug mukis ko niya before ko mopalayo. Ako na lang ang mopalayo for the sake sa ilahang relationship. Basin pa unya og ma-change of mindset. Unya di na niya lawson og pakasal ang iyang uyab nga cheater. Kay dire noon siya nako magpakasal. Char. In your dreams, Vea. Nganong adtuman siya sa cheater, oy. Nga niaman ko nga loyal. Sumoto nga minahinay na kog duol og may case ko niya. Nitolo jud akong luha. Sakita man jud kayo. Nipiyong ko og niginhawa og lalom para mugaan akong paminaw. Lami kayo ihilak og tuda. Naginahinay ko gawas sa Roma og nidali og lakaw padong sa elevator nga nagila. Gibiyaan ako siya. Wag gani siya kay bawo sa kong plano nga palarga o pabalik ato sa syudad. Sakay-sakay na pud kog barko ani para mo adto sa laing planeta. Yun akong best friend, Day, pag amping dito ha, call me when you get there. Itubag ko nga, I will, Day. Salamat. Ikaw pod amping permi. Nananguta na siya, okay na ka. Mitubag ko nga, gamay. Nismile ko niya nga puno sa kasakit. Namawa pagod akong mata kay gikan ko nagila. Dayon gigakos ko sa kong best friend. Nakahilak na pud ko. Ug ingon siya, ma-okay raligi ka. Where you're good, makalimot raligi ka. Same sa una good. Take care always. Sa nilargan akong gisakyan, way undang og tulo akong luha. Nakabantay ko nga sigig tawag si Ray pero wa na nako tubagan. Daghan kay siya text messages pero wa jud nako reply. Nagsige jud ko gihila, sakita kayo ay. Mong gi-off na lang nako akong cellphone ug natulog ko. Unsa kay bation ni Rayno inig makhibaw siya nga milargan ako. Siguro malipay siya. Di na siya matintal og kita-kita nako kay wa naman ko sa mong lugar. Tua naman ko sa laing solar system. Sumoto nga nag-change kog number, nag-create kog bag-o nga FB account ug kadto na akong gigamit para maka-communicate sa akong mga friends and family. Wala na nako gi-open akong old nga FB account. Gusto sa ako maglikay sa mga buta nga maghatag na kog sakit sa dugan. Dayon wala na jud pod nako gi-try pa og search ang account ni Ray. Balag magsigi kog hilak pero wa na jud ko mi-try og contact pa niya. Kahibaw ko nga ma-okay ra ko. Kahibaw ko nga mawala raning kasakit. Di na ko gusto nga magsamok-samok pa siyang unahuna kay kaslunon na rabas siya. Di ko gusto maghatag og problema sa laing tao. Mong ako na lang ang mopalayo. Para rapod ni sa ko ang kaiwan. Nitawag pa to akong mama nga niadto daw sa mua si Sir Ray. Ug nangutana kung asa daw ko. Gingnan po ni mama nga nilarga na. Tuan na sa layong dapit. Dayon katong naanak ko sa layong lugar. Naanam rabi apod og kawala ang sakit. 6 months jud to usa ko nakaingon nga medyo okay na ko. Dugay jud ko naka-move on ay. Naningkamot taon ko nga maka-move on. Pero wa jud ko makalimot niya. I still remember how he touched my body. Ug kung giunsa ko niya pag-angkon. Akong lawas og tanan-tanan sa kuha. And every time nga ako siyang mauna-unaan mingawon ko niya. Pila ka months na ang nilabay, hangtod ni usa ka tuig pero nagpabilin lang gihapon among memories. Because I treasured all the memories that we had.
Pero di naman jud sakit kung makahinumdum ko niya. May smile na lang ko. Nadawat naman ako ang tanan nga nahitabo. But usahay lang jud maka-feel ko og kamingaw niya. Mingawon ko sa panahon nga nagkauban niya. Ako pa na siyang permi uban sa akong mga pag-ampo nga unta magmalipayon siya siyang kaminyoon uban iyang asawa. I'm sure happy na siya with his life now. Kasal na siya sa tawong iyahadjod nga gipangandoy nga makauban hangtod sa hangtod. Unya ako ani, kanusa pa ka ako mahimong pangandoy sa usa ka tawo nga makauban hangtod sa hangtod. Basin abog radyod siguro ko sa earth. Tuig kapin ko nga nanarbaho dito sa layo. Ug sa gatong nag-start na ang COVID, magsige nagtawag akong mama nga paulion lagi daw ko kay nahadlok daw siya para nako. Di pa man unta ko gusto mo uli kay sayang kaayo ug biyaan nako akong trabaho. Pero si mama kay maghilak-hilak jud og motawag siya. Di daw siya makatug every night nga maghunahuna nga tuwa ko sa lugar nga daghan na kayong case sa COVID. So napugos jud ko uli. Na-quarantine pa gani ko ato for 14 days. Kapuya jud. Sa diri na ko sa mua, bation ko og kalaay. Usahay labi na kay wa ko'y laing kalingawan. Akong best friend na i-work og medyo may kalayuan pod sa mong lugar. Mo nang every Friday lang siya makauli. So usahay lang dyan may magkabanding niya. Nakikaisa gani ato, mga hapon na to, 4 p.m. kay nagkagubot ang taga-amua kay naay nag-away. Halos magpatay ni jud sila kay pareha di ay nga mga hubog. Unya nagkuha nagsundang isa. Kay patyon lagi niya iyahang kaino. Mahadlok ko nga nagtan-aw ato kay atbang rabya sa mong balay. Mga taod-taod, ana-anay patrol nga niabot. Naday ni tawag sa pulis kay grabe naman siyang gubuta. Pag-abot sa patrol, nagkadaghan ang mga tao nga nidool para makiisyoso. Isa na ko ato kay maayo nang makitaan po nako unsaon pagdakop sa mga puing nako mga silingan. Bitaw. Nakitaan akong tulo ka pulis nga minaog silang sakyanan. Og sakalit lang, nagbuto-buto man akong heart pagkakita nako sa isa. Si Ray. Bisa nakamask siya na ilhan siya nako. Narako sa may daplin gawas sa mong gate ug sakalit lang nagtagbo bitaw among mga mata. Mura ko gibuhusan og bugnaw nga tubig ug labi na kay nitutok ug jud siya nako. Wala ra ba jud ko nagmask ato. Gikulbaan ko kay hait kay siya tinanaw. Nagdali-dali og sod padong sabay ug nanglak sa gate. Ang akong kakulba di jud masaga. Ambot nga nung gikulbaan ko nga nakita mi. Mura naman noon kog naay dakong atraso niya. Hait manggod kay siya tinanawan nako nga mura ba og nakoy utang niya nga akong gidagana. Nahadlo ko ato. Dayon paggagabi ana, narako sa kwarto. Nagtanaw ko og salida sa akong laptop. Unya nagkaon-kaon og manay. Og nikalit og tawag si mama kay naa daw nangita nako. Nangutaan ako og kinsa man, pero mitubag si mama nga gawsa lang dito. Pero nibalik jud kog pangutanas sa akong mama kung kinsay nangita na. Mitubag akong mama nga si Ray daw. Pag-ingon ni mama nga si Ray, nisiga jud ako mata ug mura kog nayab-an og tubig kay dali kay ko nakabangon. Grabe na akong kulba. Itanon ako sa bintana ug nakitaan jud nako nga tuwa siya sa gawas nga naglingkod siyang motor. Nagunit siyang cellphone. Maklaro man kay hayag man sa gawas. Nisandig ko sa wall, unya naglukso-lukso. Mura jud kog buing sa kong gibuhat. Nganong naglukso-lukso man ko? Ako na po siyang gibalik og tanaw. Naghinay-hinay lang og tanaw, kay basin unya nagtanaw po siya sa bintana sa kong kwarto. Sa dihang nag-abot jud among pananaw niya. Nagtanaw jud ay siya. Nisiga jud ako mata sa kulba. Nilokso din ko sa kong higdaanan og nagkitid-kitid. Nabuing. Nganong naamin ni siya diri karon. Unsa may iyang gibuhat diri sa mua. Unsa may iyang toyo. Unsa iyang gianhi. Wala jud ko makasabot sa akong bation. Pagkakita nako niya.
Sa moto nga katong gabi una nga miadto na si Ray sa mua. Dugay jud kaayo ko nga migawas sa kwarto kay wa ko kasabot sa kong gibate. Wala ko kahibawo kung muunsa ko inig atubang namo. Wa ko kahibawo kung unsay akong iistorya niya. Ug wa pud ko kahibawo nganong naa ni siya. Nakabantay ko nga gipasod siya ni mama sa balay kay didto raman to siya sa gawas. Sige panuktok akong mama sa kwarto ug muingon nga, "Be, di alagi kay bisita. Gawas sa diha." Taod-taod ana naghinay-hinay ko gawas. Wala ko mitanaw niya diretso kay di man ako kaya nga motanaw niya. Mura man ko og mauwaw. Dayon gitawag niya ang ako ngalan. Hiyang. Minahinay kog lingkod sa sofa nga atbang niya ug ako asyang gitanaw. Nagtagbo amo ang mga mata ug sakalit lang nga murag na ay mipitik. Mipitik man na ang ako ang dughan. Pero natural kay mo pitik jud kay buhi pagod ko. Niingon lang ko og, "Hi sir." May smile ko bisag gikulbaan kayo ko. Tubag siya, "Kumusta?" Mao nay iyahang unang gipangutanan nako. Nitubag pud ko nga, "Aw, okay raman gihapon. Ikaw sir, kumusta naman?" Tubag siya nga, "Okay nako. Kay naa na ka." Ako siyang gitanaw. Grabe iyang tutok nako nga mura kog mahilis sa iyang tinanawan. Unsa may iyahang buot pasabot. Motong midoko ko. Wala na ko mitanaw niya kay di na ko kayang makigharong og tanaw niya. Nag-smile lang ko dayon pa as if nga wala ko kadungog sa iyang tubag. Mangutana ko nga, "So, how's married life?" Saway pagduha-duha nako nga pangutana niya. The last time nga nagkita mi kay kaslunon siya ato. So it means karon nga nagkita mig balik. I'm sure nga kasal na jud siya. Basin ganig bag-o lang nanganak iyang wife or basin mga nakay pa. Dayon mitutok na pud siya nako. Nangutana siya, "Nganong imuha kong gibiyaan?" Nasyak man ko sa iyahang pangutana oy. Wala ko kasagang. Unsa daw? Gibiyaan. Wadain ko katingo. Naglipog ko. Nangutana pa siya usab nga. Nganong wa ka magsulti nga moadto kag layong lugar? Nganong namiya man kag galit? Grabe na jud kaayo iyahang pangutana pa. Nakulbaan ko nga naglipog. So may ginhawa kog lalom before na ako siya gitupag. Nganong nibiya ko? Nibiya ko para mo palayo nimo. Nibiya ko para makalimot nimo. Ug nibiya ko kay kahibaw ko nga motoy sakto og angayng buhaton. Og sakalit lang nga gikabot niya ang ako ang kamot og gigunitan og kugot. Naglibog na jud ko niya. Wala ko makasabot kung unsa jud iyahang tuyo nako. Minyo na biya siya ug unsa pa man di ay iyahang gusto. Don't tell me nga wa pa siya ka move on sa akong kalami. Bitaw. Ug miingon siya, "Yang, I'm sorry." Ako siyang gitutukan, mura man siya kahilakon. Dayon ako siyang giingnan nga, nganong nangayo man kag sorry. Okay naman good ko. Okay na to sa una. Kalimtan na lang to nato. Kung mo na imuhang gikabalakan nga base na ako'y kalagot nimo, don't worry. Wala ko masuko nimo. Dayon mitubag si Ray nga, "I love you, Yang." Mura kog natuk-an pagkadungog sa iyang gisulti. Unsa? I love you, Yang? Hala oy. I love you to sir. Mao na siya ang nasa kong nahuna. Grabe na bitaw ng buto-buto sa kong heart. Ug akong gibawi ako ang kamot nga mura kog namugnaw.
Wala ako kasabot sa kong bation ug after makadungog siyahang giingon. Ug ingon si Ray, "Yang, please, tarungon nato ni." Nakabarog jud kog ahat siyahang giingon ako. Tarungon? Unsa may among tarungon? Nakulbaan man hinuon ko nga naglibog ko nga nakulbaan ko nga nasya ko. Mixed emotions na jud ako ang na-feel ato. Lami kayo ihilak nga ikatawa nga ambot kay di jud masabtan. Naunsa man ni siya. "Sir, okay ra ka?" Sa akong kasyak maoranay ako ang naingon. Ug mikalit na siya duol nako ug miluhod sa ako ang atubangan. Hoy Diyos ko Diyod. Perte na noon akong kulbaa kay basin makit-an mi ni mama nga ing ato amo ang eksena niya. Luhod-luhod while gunit-gunit sa kamot. Parang nasa movie lang. Ug ako siyang giingnan na nganon sa ka sir oy. Nganong niluhod man ka diha? Barog intawon. Naunsa man ko oy. Sumoto nga ako siyang gipitad ug nibarog man gani siya. Pero mikalit siya gakos na ko. Gigakos ko niyag hugot nga mura kog masuffocate. Hala na yabag na ni. Nindota man di ay jud sa feelings nga gakson og balik ni Ray. Gimingaw kayo ko aning mga buktuna. Gimingaw ko aning gakusa. Nga gihilakan tawo nako og pila ka buwan. Dayon nadala ko sa kainit siyahang mga gakos. Ug ako po siya nga gihag. Gisuksok nako ako ang nawong siyang dughan o gifeel jud nako ang kainit siyang lawas. Confirm. Naa patay feelings. I'm sorry, Yang. Please, balik na po. Please lang. Mao na iyahang gihagawhaw sa akong dalunggan. Ug sakalit lang nakahinumdum ko nga minyo na si Ray. Ako siyang giingnan na nga no, dili. Ug ako asyang gituod. Dayon milingkod ko og wa nako mitan-aw niya. Timing pod nga migawas si mama gikan sa kwarto nga nagbitbit siyang phone. May gani wa mi maabti nga nagginaksanay. Malabay siguro kog TV ni mama. O yun akong mama, nga be, palihog sa jud ko og register sa akong load. Gaylom-hilom ra ko while gikuha ang cellphone ni mama pero grabe na nakong kulba ato. Ug mikalit bitaw na siya istorya ni mama nga, "Ate, okay ra ba nimo nga mangulitaw ako si mga anak?" Nisiga jod akong mata sa iyahang gisulti. Mitubag akong mama nga, "Wa man ay problema nako na. Kung sa gikasabutan ninyong duha, kamo na'y mag-iko. Basta tinarong lang." Daghan pa kay ito siyang giingon ni mama. Ang ako kay naara sa kilid nga wala nakalihok. Lami kayo sa bunutan si Ray. Wala siya kuyape sa iyang gisulti. Mangulitawo. Hala no, nakalimot man siguro siya nga minyo na siya. Dayon misulod na si mama og balik siyang kwarto. Ako adi siyang giatubang dayon kay murag ni bukal man ako ang dugo. Ug ako siyang giingnan nga, "Sir, okay ra ka? Okay ra ka si mohang mga gispang sulti sa akong mama? Sir, please. Wa na tay panahon anang duwa-duwa oy. Dili na ni same before. Di na ni pwede nga i-joke lang." Itubag si Ray nga, "Kanus aday na himong joke ang mahigog mata." Nisakit jud akong ulo. Nayabag naman ni si Ray oy. Then ako siyang giingnan nga, "Sir, minyo naman intawon ka. Nakalimot ka na?" Nitaas na jud akong tingog kay nagilagot na ko niya. Nitubag siya nga, "Kinsa man po'y nag-ingon nimo nga minyo nako." Wala ko katingog siya hang giingon. Dayon na gigunitan niya ako ang nawong o gikisan ko niya galit.
wala na ko kalihok. Nakalimot ko kadali sa kalibutan og mibawos ko sa iyahang mga kiss. Grabe nga kalami jud sa paminaw. Taod-taod po to amo ang kissing sindo. Nauwaw ko kay arang tsula na ko niya. Taniingon si Ray nga, kinsay nag-ingon nimo nga minyo na ko. Kaya ako ang kasuhan. Ni-smile siya while nagsultian. Nitubag ko nga, di ba gikasal na ka? So pasabot ana minyo na ka. Ayaw ragod pabuang-buang dihabi. Tubag siya nga, kanus aman pod ko gikasal. Wala ligi ko kay bawana. Nitubag ko nga, sir please, wabi ako nag-joke-joke. Then miseryoso nagkalit iyahang nawong og miingon niya, labaw na ko, wala ako mag-joke-joke. Wala malahos akong kasal, kay gibiyaan man ko sa kong bride. Ipakatogra ko niya sa hotel unya pagmata na ko, wala naman siya. Sige kog tawag niya pero wa na niya gitubag ako ang mga tawag or text. Giblock pa ko niya. Unya wala ako kasabot, nga ni anam-anaman na og tulo akong luha sa iyang gisulti. Nipadayon pag-istorya sa Ray nga, ako siyang giadto sa lahang balay. Pero uwahin ako. Nakalarga na daw siya, ingon niyahang mama. Sakit, kayo to para nako, kay nawala lang siya galit. Namiya siya galit nga wa man nang siya nagsulti nako ana. Pila ka buwan ko nga naghuwat niya, nga naghandom og naglaom. Nga basin mo tawag ra siya balik nako. Pero wa niya buhata og hantod sa naabtan og tuig og may dagan pag pila ka buwan. Nagantos ko sa kamingaw og kasakit. Paman ko kay pao og asa na ko siya pangitaon. Nako'y trabaho og di nako na pwede nga biyaan. Pero naghuwat gihapon ko kay kahibaw ko nga moabot ang adlaw nga mobalik ra siya. Nakahilak jud ko ana while nagistorya si Ray. Deni sumpay pa jud siya ingon nga until one day naihapit magpatay silang lugar. Pag maulig ito nga na-respond me. Kung wa pa da itong nagtinigbasay sila ha, dili ko makahibawo nga nakauli na day siya. Gapasalamat jud gihapon ko sa nag-away ato, kay kung di tungod nila, di man ko makahibawo nga naa na siya. Di man ko makahibawo nga nakauli na day siya sa ila. Sumotong nakita na ko siya. Dali-dali pa siya gisod sila ha. Nahadlok tali kay sadan man. Nagsige na tulo akong luha o ako siyang gisumbag o ako siyang gingnan nga hilom. Mitabag si Ray nga I love you yang. I love you bayang. O gigakos jud ko niya gugot o niingon pa siya nga ayaw sige gihilak diha. Abi pa lang giaway ka na ako. I hate you. Mao na ako ang tubag niya. Tubag din sa Ray nga. Ngano man, nganong nasuko man ka na ako. Ikaw na gani ang namiya, ikaw pa'y masuko. Nitubag ko nga, saba diha. Naglagot ko ni mo Ray. Naglagot sud ko ni mo. Tubag siya nga, nganong laging naglagot ka na ako. Nitubag ko nga, ayaw ragod pag joke diha be. Tubag akong tarong ba? Nakasal ba jud ka? Itubag si Ray nga, wala lagi malahos, kay nibiya ako ang bride. Karon kay nibalik naman, aw, malahos na jud ni. Nitubag ko nga, ahak man ko'y, naglagot ko nimo. Gisapot na jud ko niya ato, kay di siya magtarong og tubag. Nikatawaran na siya, o gikisan na pud ko niya og mingon siya nga ikaw ako ang love yang, so dapat lang nga ikaw akong minyuan og pakaslan. Pero gibiyaan man ko nimo. Pero karon dili na ko mosugot nga mobiya na pud ka. Ako ana ka sa mosugot kag sa dili.
Naghilak jud ko ana. Di na ako ma-explain ang kalipay nga akong gibati human makahibaw sa tinuod. Misulti siya about atong iyang ex. Tinuod nga nagplano silang magpakasal. Kay mao daw ang gusto sa ginikanan sa babae. Nga ipakasal na lagi ang ilahang anak nga ni Ray. Pero sa katapusan nga mga adlaw silang gugma. Wala madayon ang kaminyuon tungod kay pareha silang duha nga mi-give up sa usag-usa. Si Ray wa na jud daw siya'y plano pa nga lahuson ilang kasal. Tungod kay naa siya'y laing gihigugma. Og ako daw to. Katong adlaw nga miadto siya sa mua, aron sultian ko nga kaslonon siya. Wa na jud daw siya'y plano jud ato nga pakaslan iyahang uyab. Kay na-realize niya nga mas dako na iyahang gugma nako og mas love nako niya. Pila ka days siya nga nawala ato para huna-hunaon daw og tarong. Then after that, nakikita siya og balik nako. Kadtong before ko milarga, mao na unta dayto ang panahon para musulti daw siya sa tinuod niyang gibati diri nako. Mag-propose daw unta siya ato nga time. Nga inig ka morning, ma-surprise daw ko sa iyang isulti nako. Pero siya man daw ang na-surprise. Kay wala naman ko. Napuno pa gani siya kinamarasan ato siyang uyab. Tungod dayto kay di kadawat ang babae nga nabaslan siya siyang gibuhat. Nakaibawo ang iyang uyab ato about namo o grabe niyang sukua kay nag-cheat daw pod si Ray niya. Pero di man ito mahitabo kung wa pod siya mag-cheat og una ni Ray. Miangkon daw si Ray ato nga lain na iyahang gihigugma og ako daw to. Miangkon man siya nga napod siya sayo pero tawa ra pod siya. Sumoto nga giingnan ko ni Ray nga, sala ba di ay ang mahigugman nimo? Dayon gikisan niya ako ang kamot o gigakos ko niya gugot. Gasige gihapon nagtulo akong luha o giingnan ko ni Ray nga, I love you yang. I love you so much. Kalami sa paminaw nga madungog na nga mga pulong gikan siyang baba. Nihumok akong kasing-kasing ug mura ko giduyan-duyan sa panganod. Ako pa siyang gisultian sa tinuod na akong gipati atong mga panahona. Nakatawa pa siya pag-ingon nako nga halos 6 months ko nga nagmaoy sa didto nako sa layo. Nga dugay lagi ko naka-move on niya. Nga abi na ako gikasal na jud siya. Sayon naman unta ang pag-ingon nga nahigugmata sa usa ka tawo. Pero nganong lisod man litukon. Naglayas-layas pa ko. Niadto pa kog layong lugar para mulikay niya. Arang maoy pa nako niya ang ending di ay way kasal nga nahitabo. Amaw jud ni si Ray. Kaming duha parihas may nga mga amaw. Bitaw. Sa moto nga nagkauyab mi niya og maayo na kaayo ang dagan sa moang relasyon. Gidala na ko niya sila ha og gipilaila siyang pamilya. Nakaana jud ko atong panahona nga nindot na kaayo akong love life. Ka-perfect ba? Dayon nagkaistoryahan na mi sa akong best friend. Ingon siya nga, day, makahigop na jud ta og init nga sabaw ani. Then perte niya katawa. Then perting katawa sa akong best friend while gisungog ko niya. Sige pa siya ingon nako nga dapat magpaanak na daw ko ni Ray kay excited na siya nga magnina. Nitubag ko nga paghilom diha day. Di pa ko ready nga magbantay og bata. Tubag dayon siya nga, hoy buing, panganak na. Ayaw huwata nga sa lain pa na siya makanak. Saba ka siya sa phone, supportive na jud siya sa moang duha ni Ray. Di na isa kahigayon ato nga gidala na pod ko ni Ray sila ha kay birthday man to siyang papa. Wa pa jud ko nakauli ato sa mua kay nakainom na si Ray og di pud ko gusto nga mobiyahe may nga nakainom siya. Wala man pud siya duty ato inig kabuntag. Gipasagdan lang nako nga moinom siya kay naara man pud may silahang balay. Didto lang ko sa sulod siyang kwarto. Gikan ko nag half bath og mihigda nako kay gibati nako katulgon. Dayon nakatulog jud ko kadugayan. Pero nakamata na lang ko kay naanay ni tapad nako. Unya migakos.
Nakamata dayon ko unya pagtanaw nako siya di ay. Nangutan ako niya kung nahuman na ba sila ginom. Mitubag siya nga wala pa. Pero wala na kuminom. Ako na silang gibiyaan kay gimingaw na kunimuhan. Tubag ko nga sabaw tog na diha. Mura magnipiyong-piyong na naimuhang mata. Katulog na kay hubog na ka. Tubag siya nga. Waman ko mahubog. Nakainom lang. Sige na siya kiss sa kong liog. Giloka kayo lagi. Huwag ako siyang giingnan. Pagpuyo di hari. Katog na. Diniingon siya nga. Humuta man sa kong hanay. Huwag gyapon siya miundang o kiss na ko. Kanya sige na po siya hikap-hikap sa kong paa. Kahibawo na jud ko o asa na pud ni padong. Huwag ako siyang giingnan nga pagpuyo ha. Tubag siya nga, di day pwadehan. Tubag ko nga, pagpuyo di ha di ata sod sa inyo ha, unya mag-ingana ta. Mitubag siya nga, nganom di ay og di ata sa mong balay. Di mo punta sod sa kong kwarto. Unsa may naaanahan. Dayon ako ana siyang gitud kay sige na jud siya panguot. Gigilokan na kayo ko sa iyang gibuhat. Dayon ni barog jud siya kay gi-off ang suga ug may balik og tapad na ako. Unya sige hikap-hikap. Then miingon siya nga kana okay na. Di na ta maklaro bisan butike, di na ta nila makitanhan. Nagkatawa pa ang amaw nga nagsultian na. Unya, mao lagi to. Nga gipagilukan ako niya pagayo. Og nagbuhat jud mig milagro didto sod sa iyang kwarto. Katulo pa jud ko nga gipayaw ni Ray sa langit. Grabing lamian na lang jud sa paminaw nga ibayaw ta. Pagkaugmaan na dugay ko nakamata kay nabilar jud ko sa muang gibuhat ni Ray. Mga 7:30 na ko ni bangon. Nasundan pa manggod to pagbayaw niya na ko sa langit. Mga kadlawon. Unya, nakaduhaan na po. Nakamata na lang ko nga medyo saba na sa gawas. Ako na lang isa di ay sa kwarto ug wala na si Ray. Asa kaha siya. Nakinahinay kog bangon ug misulod sa CR para manghilamos. Nara may CR sod siyang kwarto, so di na kinahanglan nga mogawas pa ko para adto mag-CR silang kusina dapat. Dako biya ilahang balay. Unya duhara sila ka magsuon, ug siya na lang ang anak nga naa sila ha. Kay ang mga magawang niya nga laki minyo naman, ug naa naman sila ay kaugalingong balay. Kanang balay nga gipuy-an sa ginikanan niya, kay kang Ray jud di ay na nga balay. Siya ang nagpundar ana, maunang naa jud siya diha. Akong gitarong akong itsura before kumigawas sa kwarto. Nadungog na ko nga naay nagsigig istorya dapit sa kusina, so mihinay-hinay ko gadto. Ang una na ko nakitaan kay si Ray. Naglingkod siya while naggunit og tasa. Ang iyang isa kamot na siya kay istorya, pero wala na ko makitaan kung kinsa. Murag nadungog lang nako nga naay tingog sa babayi nga murag naghilak. Babayi iyang istorya. Kinsam day ning iyang bisita sayo sa punta. Na-curious ko sumipadayon kog so dito sa kusina. Nakurat pa si Ray pagkakita nako. Pero mas nakurat jud ko sa kung nakita.